Kumusta mga ka-listeners? Maayong hapon. So matag-umo na po ang kalangitan karon no. So ingon ani siguro ning buwan sa June no ug sa siguro maabot ni July ba. Sige uwan-uwan na dagom-dagom kanunay no. Pero okay lang gyapon kay ang adlaw lumalaban no. Sa kuy kontra ba laban gyapon. Laban gyapon mga ka-listeners nang sa kuy kontra ba. So isip to magnaron ang panahon landong-landong pero nagyapon ang kainit sa adlaw ba mga makahatag po ng kainit sa adlaw. So bitahan na lang nakapawir gamay akong cellphone ron nya karon magbasa na po ko sa inyo mga comment no kay gahapon agabi naka-upload man kita sa drama no nga tindahan pungko part 4 nya wagid makaya ang mag-upload ako sa part 5 sa naugkat ni kasilag pero manggid makadaog ang cellphone kay ang battery wakadaog ang battery apikis power man no ang daog ng cellphone sa pag-mix pero ang battery pa problema mapawng muna nga sige lang gyapon laban gyapon taron kay labong napay adlaw no karon mga ka-listeners magbasa ko sa inyo mga komento na sad no kay ron mahatagan o pagtagad inyong mga comment no nya aning comment si kuan si nabasa na ba ni gabiin ako nakalimot naman ko si kuan si Nistayap no shout out Nistayap no salamat kay no agi mong comment Fights Migs keep up the good work God bless salamat kayo Nistayap no niya si Annalyn Samson ay salamat kaayo idol sa sumpay sa kung kalingawon idol tamang-tama sa kung paniudto idol ug thanks God kay okay na ka idol amping always ug God bless you idol salamat kayo Annalyn Samson no so kuan jud bita-bita naman noon pero ako problema sa no kay murag na ay kuan ning problema na mga manabako ba nga ambot asa dapit ni mga nanimahong tabak aga nang sigrilyo ba murag dalhon sa hangin bitaw dabad sa mga ka-listeners murag sigo kasimhot ba nga murag asa gikan ning bahong sigrilyo gabi ra gini ba wala naging adlaw pa usa punis nakalabad sa kong ulo ba ganing baho sa sigrilyo nga madala sa hangin bitaw but kinsa ni mga smoker ani nga mura mag bago niyaging adlaw ni gasugod baho kadyo subay-subay pag kumbura ko gaya nero bag-asa masubay asa kapit dalhon lang sa hangin ba nig kuan bitaw timbaho agid nya kay balo naman sa kanang dili ta hinabako di murag kita hinoy masakit ba sa kanang makasimhot bitaw tag aso nga nanay mga smoker bitaw labad kis ulo gid mga ka-listeners no ubho na hinon punta mis kay dita watay bisyo ng mga ngana mga sigarilyo arkansi nun ta kita noy masakit hinuon tungod aning makasimhot ani mga aso-aso bitaw aning sigarilyo kaning nay mga manabako bitaw nga pataka nagbuga-buga ba mao gyud nakapait gyud makaamong sa ning mga smoker nga dili mo kuan og saktong lugar bitaw mga ka-listeners kita nga way bisyo makasimhot kita hinuy madaot labad kay sa ulo naging adlaw pag gini kasugod labad akong ulo ning murag na ay smoker ba nga naara dulduo diri ba kay badas hangin bitaw kay bahuan jud labad kay sa ulo unta maghinulsol ninyo yung mga smoker ba kay mga gawas nga makadaot sa ilang lawas ang makasimhot madaot sad pati paita no pasensya gid sa mga smoker no kung naa magini makakita na itong vlog karon no pasensya kayo no pero kung manabako lang no di lang magpatubang og tao or mapaduol og mga tao ba nga kuan kay umta kay balo di man tanan hinabako parehan ako nga dili ko hinabako so makasimhot ko baho gina para nako gid nga maglabad sa ulo labad kay sa ulo nga makaubusat makakuan sa tilaok makaarat pasensya kayo na ako lang i-share ninyo no kung usas na kayo nungdan sa kong labad sa ulo ba kining baho kayong kanang sigarilyo ito ni Agi nakikunik po may wifi ba sa akong amigo kay katong time na wakoy load bitaw nakikunik iti baho asad kayo
Daghan kay smoker ito mga kuan. Nambot as dapi kasada bitaw. Ay gabi. Tagam ko di na akong balik og wifi ka na makikonek ra ba kay kung yan na agud bagtapok tanan guban man nabako arkansi gitong may bisyo git madamay anang mga baho ayong aso sigrilyo. Pasensya na akong nasulti na nyo, no? Usas problema sa nako na kay naglain yun akong tutundan o akong galabay ng ulo gabi ang naging adlaw pantod karon ba ning arang-arang nang takong hilan at kini na napoy problema nga anong baho agid mga listeners mo kayong bagay ng sigrilyo mao gyud ako ang usas sinungdan nga galabay ng ulo. Malami ina yun lami gyud magpuyo og kanang mga bukid-bukid mga listeners no kanang layo sa layas pollution ba ug sa mga smoker isud man kayo isud kayo kanang kita na hinoy masakit nga wata ng mga bisyuhan no. Nya padayon ta sa pagbasa sa comment no. Comment si Ma'am Life Journey no. Shout out nimo Ma'am Life Journey. Salamat kayo no. Imong comment thank you sa next epic comedy drama feel better Kent. Salamat kayo Ma'am Life Journey no. You're very welcome Kent. Thank you so much po sa untiring effort nimo to keep uploads dramas nga malingaw mi sa kamingaw di sa Pinas. Take care of yourself pod kami magwait pahuway pahuway paayo sa sige upload lang anang sa akong mga kamot. Yes, paabot ko ana ganahan ko ana kay action na Chikumalo ikaw na lang upload dili mi mag suffer og paabot ikaw na lang upload ngano man di ay pili lang good ang mga listener asa sila maminaw demokrasya bitaw ta mao lagi ta ma'am no lami ta i-upload bitaw ng mga dramahan ta pero kuan man po problema kay magkabanggaan ba nya delikado yung maamong sa risk content bitaw pero ganahan ta ko ma-upload ng mga drama kay action ganahan kog mga action na ipon pero saon lagi nga naapa man ang mga ubang uploader gud no nya na po yung mga bag-oro nga uploader nga paspas kayo no kaning Lady in Red ambot kinsa ni maong channel nga mura maghutdo niya tanan ang kanang gi-air nga drama sa radyo halos nalukop gid niya kung ako'y pasultihon kanang drama nga Inday kana sa ako mga kamot nya sa pabarang uban na halos nalukop lagi niya grabe nya ag kanang kuan pod mura agula niya kanarang nganong ikaw pa ug sa tang drama ha basta kay halos nalukop yun niya murag diha gito yung naka-comment nga kuan di ba ka na kang amigo amiga drama murag magmamaog style sa iya ha tong pagsugod pang amigo amiga drama ba murag mamaong style la pero ambot na bugha kay lahi ang pug style pag edit gud di po siguro na kang amigo kay kuan man nang murag maglahi ang style pag edit gud pero naalagay murag something nga pare-pareha sa pagsugod ba nga kanang taong hotdon halos ang drama yan na siguro na magsugod no pero hot kaayo ba tanan na lang po ang kuno no upload okay ram ta okay ram po na noon po yang tiwason tanan kana iyang nasugdan. Okay, basa tagba no kanang sumpay sa comment ni ma'am no ay ano dai salamat kay Ma'am Life Journey no sa imong comment no nga bitaw pwede ra gud ta pod upload nako kuan lagi ni hatag og respeto sa uban nga channel pod ay para kuan pod ba matagaan po sila tsansa ba nga madawat sa YouTube pero mao lagi ta pod no mohatag ta pod dili mohatag ta pod sila respeto pod sa uban ba nga kung kay balo sila nga na ay nagunaan na dadi na lang tapon mo kuan mo bangga ba tabi na ni mga bag-ong uploader kusog kay ni mo murag hot doon lagi murag yan nagi siya na magsugod siguro no gusto ka ng ilog-ilog ba pareha gud ni
Para ni amigo drama sa bag-o pa, murag hurot man puto niya. Tanan drama, murag hurot po niya upload ba, pero pag apply na niya dito na hurot pug delete kay reuse content man. Nga na gina may tabo no basta mo ito na nga maghinanyo magrespeto ay na lang gid no mga listeners. Para ni amigo drama ba nga mo paybalo na gid siya nako ug unsay iyahang i-upload ug mo tana siya og naaba ko ng drama ha para dili mi mag banggaan. So nice kayo, ka-respeto ay gid ba. So unta ang uban ko no, moingana pud ba na sige, nasugdan naman na nimo, ikaw na lang ana. Yan na gud no. Kanang para ko nya unsay kang dudong variety show, di yaha pud to katong hangtod asa, di na pud ko mo-upload ato kay namin ning request no nga i-upload ko no di ko mo-upload to kay naa naman to ni dudong variety show no. Hatag ko respeto kay siyempre parehas man ang inahanglan na mao ni mo ang panginabuhi na pud ba nga mag-upload og mga drama. So hatag lang yung respeto ay respeto lang gyud kada usa. Okay, nya si Animation, salamat sa sa upload loads, ingat po kayo, God bless. Salamat Animation no. Nya si Ma'am Grace Blanca Floor, ayaw na lang upload sir, na ay ga-upload sir si Lady in Red para dili ka magka problema. Akong gimin sir kanang sa akong makamot i-check sir naa siya ana. Ang mao lagi Ma'am Grace no. So naagid si Lady in Red aning dramaha mo gapadayon man gihapon. Abi man daw ni undang na sila ani mga dramaha. Nagpadayon man gihapon si Lady in Red no. Agmurag ni hunong si mga drama ang binisaya. Pero wala po ta kay baw no basig ning kuan lang naay gikabisihan ba. So sakto po ning tambag ni mo ma'am no nga dili na lang kay basig maamong sa dakong channel og magkabanggaan mi ba no. Pero basin na pud puhon no kay simpre mag-apply pa man po na sila pud puhon og di ma-approvean sila mahurot man nagka-delete pud. So maka-upload ta ng drama nga mga inyong gi-request no, labi na ning gi-request ni Ma'am Life Journey no nga mas maayo ako na lang mo upload yun sa Chikumalo o sa kining kuan sa akong mga kamot no. Pero mo lagi sa pagkakaroon dili sa lang no, so lain sa lang drama para dili gyud magkabanggaan ba no. Unya si user, thank you talaga no. Letter C no, user may nakabutang ano no. Thank you talaga, way sa paya no. Nya si Animation, haha pagkalinga gyud ning drama ha uy nagsigi lang gyud ko ngisi. Salamat kayo Animation no, makalingaw gyud. Nya si Mitch daghang laktaw sa way hilakay no. So niingon naman ko daan no nga naa yung mga episode nga nawala ni nga kulang ba na mga laktaw gyud. So kuan siguro ka wala siguro ka mo tan-aw sa kong intro no nga vlog ba kay mo paybalo na ko balik-balik kanino nga naa yung laktaw ba. Pero ang importante ani mga ka-listeners nga bisag na mga laktaw ning abot gyud sa katapusang sumpay. Ang pait ana kung muhunong ta tunga-tunga or hapit na unta pero muhunong ba mo na problema gyud no. Bitabitan ano na mga laktaw at least ay ending kay sa wag yung ending mabitin jud mo hinuon. Posible pa nga masuko mo na ho. Di ba mga ka-listeners? Posible yung masuko mo kay grabe mga tawhan na ka-upload kanya di din mo human nun. Paasa man ka eh. So yan na. So pasensya na no nga nailaktaw. Ni paybalo naman sa kunyo daan no. Tungod sa kay daghan kayo ang nag-comment ani nga i-upload balik. So akong i-upload. Pero nagpaybalo na ko ninyo nga naa mga episode nga nakulang. Nya okay ra kay at least na-upload na to ang katapusang sumpay. Nindot magkatapusang sumpay sad no. Salamat Mitch no. Unya si RG Tantoy, sumpay sa bagong haon lods. Adto comment be sa adto sa comment sa nag-upload no sa Bisdak Oreg no. Ayo lang dire kay wa man ta nag-upload ana dire sa ato ang channel og bagong haon no, wa na man ta mo dayon dire. So dito lang i-comment na sa kang Bisdak Oreg no, kinsa man ni si RG Tantoy. RG Tantoy dito dito si tawag ni nagka-jungit na nako. Dito comment sa kuan kung asa nang nag-upload og drama adto mo comment mga ka-listener no. Ayo diri sa kuha kay lahi mo tag drama gi-upload. Salamat nimo RG Tantoy no.
unay gikabisihan ang ubang channel, dugay sila kasumpay, paabot lang mo no. Di man sa madali-dali po kay medyo mag cellphone rig atubang ug nanay mga trabaho kanang mga nag-upload butan sa lang si amigo kami drama. Naman ay trabaho. Pero at least nakakuan siya po sa mga drama, naka-upload no. So nga na nang mga ka-listeners no, paabot lang og pasensya lang po ninyo. Ay lang po ninyo komente nga makasakit po no. Di lang po na to awayo ng mga uploader kay maura binay nakahatag bay po naglingaw na to no. Nya bisag pa man sa mga kabisi no, pero nakalugar og edit nya na no. So pasalamatan gyapon no, nya paabot lang sa ilahang pag-upload sa sumpay no. Unya si Jomar Buntilaw sa Lord, salamat kayo Lord sa mga drama nga makalingaw kaayo. Mayo unta mapadayon to ang drama nga ani Lods kay gamay naman lang siguro to ka episode Lods kay sa Pikas channel mo episode 16 naman to. Nahuman naman ako ning ani taon Jomar Buntilaw no. Tanawas ako ang Jankit anuta naka-playlist na siya no ang ani. Kumpleto na siya sa episode. Sa part kompleto ang part no. Dito lang paminawa kay to dito kompleto murag baka kabantay siguro tanawa ra gud sa Jankin anutan ako sa playlist nandito ang ani gyud basig kuan ay noon po kay gikan man ko na suspended so dili na basta-basta ma-search dayon ba pero mudong ka sa ako ang channel imong tanawon sa playlist makita nimo na dito lang sa playlist no para makita nimo ang kompleto nga part no yan na lang na no kay o di man madadalig ka search good kung gikan ta na suspended muna ikuha na lang i-share sa akong Jankin anuta dito ka sa playlist. Okay, salamat kayo sa mong komento Jomar Buntilaw no. Si Ma'am Life Journey no. May second round na ako ni na mamati balik ani nga drama nice drama. Salamat jud sa mga nice drama dili makaboring no sa habal-habal driver ka lang no gibalik ni Ma'am Life Journey paminaw no. Salamat kayo Ma'am Life Journey no sa imong kanunay pagpaminaw bad ako igtabang ning inyong pagpaminaw gyud no. Balik bisag nakapaminaw na balik-balikon niya po no. Salamat kayo no sa inyong pag wala sa pag-escape sa mga ads no. Salamat kaayo mga ka-listeners no. Nya si itaas naman intro no sa kuan na lang po ning kanang uban no. Sa sunod na lang sa tindahan mga bungko na po magbasa sa mga comment no kay taas na tag intro basig ay noon po kamo mga ka-listeners no nga mga di ganahan mo tanaw sa tong kanang shout out o pagbasa sa comment editso lang ninyo sa drama no. So sa pagkakaroon kay 18 minutes naman paminawan ninyo ang part 5 sa Naugkat nga Kasilag. O karong mga kaigsunan niya ang laing sumpay na to suwilanon Naugkat nga Kasilag. Parts, kung tinuod pa lang imong gisulti, nganong wa man lagi mabulgar sa kaghanan, wa ganay gyud mapatik sa lokal nga pamantalaan sa tunapit. Kana tungod kay mobililaso tingali ang sindikato kung mabulgar ang nahitabo. Gihilom na tingali nila glubong ang tanan namong napatay. Mga wa man sa timang address. Sa ato papaslita, tinuod gid ang katahapon pa GR na ang dako sa sindikato mo ang utos papatay si makaliwat. Mao ka na iyang gisulti nako baguhay lang. Nasuta na gyud kuno niya nga ang big boss mao ang utok sa pagmasakir. Pida no? Unsa jud kay mamahimong resulta ining pagpakibangga ni GR sa big boss? Nga hasta mga pulis, mura mag-iyang kaabin. Aw, litingan ang pulis ha? Apan, labi siguro, doon na yun. Mulang, ang igon sa sindikato mao ang mga dagko o granggo sa mga pulis. Ug di kay mga pulis lang. May mga kaabin usab kini nga mga dagkong politiko. Mao nga lisod ning madako pag mapriso. Oh, good. Ug ikaw parsilita, ay kig palabig sikit ni GR oy. Okay, ang nakutambag na ako nimo ha. Nitabang ta niya siglagbay lang. Ay lang nang mutabang yung tag suong si makunta. Kay kung hipatyan ka dili oras, aw, tabla ka. Dili ko igsapayan nga mamatay ko parts puldo. Hmm. Basta makatabang lang ko ni parts JR. Yatis ha. Pasita, kuan ba? Mutala lang ko nimo ha. Alay ka suko ha. Unsa ka na? Ha? Tukani ko sa tinuod be. Unsa man? May gitaguan ka bang kaibog ni GR? Parts puldo. Ay, lagasuko. Ay, karon ba dere ba kasuko? Tanaling ako ba? Wan man good.
murag lahir naman gud kayo ng ipakita nimo concern sa kong amigo. Una, buko mo lang, musugot ka lang nga, mamatay, tulog ka lang niya. Sige na, Parts. Tubaga ka sa pagkutana ba? Kaya ka magsapa. Oh, tutukan mo kung maayo pas kita. Ha? Gusto ka ba yun nga masayod sa tanan? Pes, sultian ta ka. Basta ipasalig lang ha. Nga way lain nga masayod ini. Gawas lang natong duha. Makapasalig ka ba, ana? Ha? Parts Poldo? Ay, blame mo na, lagi. Kung tabi ang pagkatao ba? Ako ba marunong? Tagod. Sige na yun. Tubaga ka pagkutanan mo. Oh, naibog ko ni Parts JR, Parts Poldo. Parts, kita! Ug dili ka ordinaryo lang nga, kaibog ni akong gibati para kang Parts JR. Gibati ko nga nahigugma ko niya. Sa! Parts, hinoob niya ako ng batigikan ni mo? Huwag ko magdamgo? Ha? Tinuod ang gisulti ko, Parts. Wa ko mamakak. Sa ato ba? Ikaw rin tumboy nga dili ba yung babae? Ha? Mabar, Parts, kita? Kani adto maibog ko babae. Pero karon nga nagkasuod na mig pag-ayo ni Parts JR. Nawa na sa kong nauna ang maibog og babae. Bida, no? Parts Poldo. Maglisod ako paglihok karon sama sa lihok sa usa ka babae. Kay mao na ni ang naandan kong lihok. Apan ang tinuod, Parts. Babae na karon ang akong kasing-kasing. Oh, Dugay na. Ug si JR. Siya ang gihigugma ko sa hilabihan. Si JR, Parts Poldo. Parts, kita. Mao ba? Niya na day siya. Wa ko magabantay siya ang pag-abot. Kaganihang sayo sa buntag, sayo nga nauli. Og sa dihang nagkita mi, iya dayon kong gisugo nga anhion ka sa imong kwarto. Kay patuong kaniya sa terasa. Kay may importante kuno siyang pakigsultihan nimo. Oo. Sige, Yaya. Atuon ko si Daddy. Mag-shower lang ako kadiyot kay gialimutan ko. Alimuot ko taon. Kabugnaw sa imong kwarto. Unya galimutan ka? Basta, ingna lang si Daddy nga musunod ra ko. Maligod ako kadiyot. Nagmulmul naman sa mata. Nako ay agis pinusilan. Ay, kanus na makamubalik sila sa JR din eh. Labi na kitong tumboy, oy. Naon siya ba ni? Ay, ganahan man kong makakita atong tumboy da. Murag mawa man ang akong pamati nga. Sakit kayo kung makita ko siya. Kung dili na sila mamalik. Hangtod nga mamaayo ko. Muadto ko silang dapit. Pangitaong ko sila. Labi na yun kartong kwapa nga tumboy nga si Greta. Dad, Wala lagi ko magtiaw sa gisulti ko, Elena. Gusto ko nga karon dayon. Mamay nimo kadtong GR. Sige lang ka. Nagkatultol ka man kaha sa ila. Ato siya og papamaya karon yung adawa. Kinagdali ko. oo, Daddy. Atuon na sa GR. Karon gidayon. Ang lugar na imong natultulan? Pero ang bahay, wa gyud ka makatultol? Magpangutan na lang tayo, Yaya. Basin pa di ay og may nakaila nila. Wa di nimo tawagi siyang cellphone. Di makontak. Basig nag-charge tingali. Usbala na ko og kontak karong taon-taon. Igo sad nga moabot ta sa ilang lugar nga gibalhinan. Matay og nakasabot ba ko ning daddy mo? Usab-usab ang desisyon? Wa gyud klaro. Bitaw. Pero bahala na. Ang importante nga mapamayan ko ni JR. Karon yung adlaw. Wa na gid sila magpuyo ning napita ha.
Malhin na day ko, no? Kada kami ni kay siya, klaro lang. Kaya doon na siya nahimong sa balaw. Usiya gitingali ang gikayapin sila itong tulog ka nangamatay papila na kabuhan na kalabay. Di ba sir? Kaklaro nga siya. Kanong muliha man siya? Kung dili pa siya. O sa dili kita mohunong. Ipapangita tagig katong GR Resuelo. Aron diretsuhon ta siya sa pagdakop. Og pun mahimo. Idritso ta siya pag-salvage. Unsa? Diretsohon og salvage. Maayo kay dili ka mula ka o karon. Relax lang ako doon ay. Total, napamatay na kang kwarta dihang pondo. Di pa na nato madalig kahurot. Ako pa nimo anak. Kining kwarta nga dakong nga imong nakuha dito sa hideout sa dihang misong ka. Imo nang gamiton kong negosyo dito sa layong napit. Balik ka na sa banan ay. Di lagi ko magpalayo samtang di pa na ako mapatay ang demonyong manuluris ko niya. Hangtod na yung mga kauban nga may patay sa akong pamilya. May mo ba na eh? Di na natin magbalik-balik ng istorya ha? Oh. Pid. Hilak na sab ka. Ayaw na lagi anak, please lang. Maayo! Maayong buntag! Oh, Mao ba niya bahay lagi po yan na JR Smelo? Maayo! Nangita nimo anak. tingog karon Elena. Ni asya nay. Nay. Kanang di ikaw na. Agoon sana ko siya. Bisag ulsaon ko, JR. Supak yun ang akong galamhan ining imong mga tumong. Ning imong mga tinguha. Busa mangita gyud ko og paagi nga mapaggang ta ka. Husto. Si Elena. Si Elena tuod. Si Elena. Mau ba? Mao na dong. Pagsulti sa akong gipangutanang mao ning baya nga dunay bag-o nag-abang. Gisuwayan ko dayon og anhi. Ug salamat na lang. Nga kamo gid ang niya. Nga naman ka. Mura man kagwa malipay nga nakakita na ako. Ganong ikaw pa man, Elena. Ganong ikaw pa man. Ha? O, sa ko na pumunta na ha? Uwa ko magkasabot. Ayaw to gunaw na. What ikaw lugan? Dong, ni ako kay may maayo kong balita para nimo. Unsa ka na? Gusto ni Daddy nga. Karon ka ang adlaw, mamahin ako. Mau ba? Oo, mao bang bitaw ni ako? Kay iya mo kong gipaanhin nimo. Inalas daddy nimo. Nga gatong adlaw pizza nga atong gikasabutan. Wala li atong tumanon. Apikin akong karon kumadto. Mao ba di ay? Sige. Ako ingnon si Daddy. Kining manuray sa tana. Mingaw na ko sa itong pagpanuray. Haba, sige na. Sige. Mananghid ko ni nanay. Maayo kinang ilis pa sa JR. Day Elena, ugma magkita sa gawas. Doon ako importanteng isulti ni mo nga kita lang. Ug ayaw ug sapa ni JR. Ha? Sekreto di ay na? Sige. Asa man ang gusto nga magkita ka, ugma? Ha? Nang Marta? Bayo gani kay misugot ra sab siyaya nimo nga imo na lang gyud patak si Pauli sa inyo. Mag-usap sa siya kung magkuyog siya na itong panoroy. Asa man ta? Ikaw, asa man ang gusto ni mga tuwan-tuwan? Musugot mo ka ba? Bisag asa ko ni mo dala. Buisit! Asa maguro sila manuroy ang animal nga JR Resuelo? Ha? Yaya Dolores? Sir, nasuko ka ni JR? Di ba imo naman siya nga umagaron? Oh. Ha? Buisit! Buisit na yung kinabuhi ha! Magkalagot!
Ginoo ko. Nasuko siya ni JR. Naglibog ko. Wa na gyud ko makasabot sa mga batasan sa mga tao sa akong palibot. Buisit! Dili ko makunta kang ilang mga cellphone. Asa makadad karon sa animal nga JR niya akong anak. Buisit! Pagkadako kong sayop, ining diskarte ha. Bahala na. Inig-abot karon ni Elena. Sultihan ko na lang siya. Nga si JR ang mortal kong kaaway. Dili ko gusto nga magpadayon kinailang relasyon. Dili! Karon nga may tabo na nato. Kinahalan nga, iniguman mo pamain ako. Magpakasalayon ta. Gusto ko nga, magtukod og akong kaugalingong pamilya, JR. Aron, matagan dayon ako apo si Daddy. Unsa? Elena, mahal kita ka. Ikaw lang. Huwag wala lain pang akong higugmaon. Kapan, kinalang ipkapanimahos ko ang kamatayan sa mga kaliwat. No. Dili ko masugot nga ipalayon mong imong nauna-unaan. Nga pagpanimahos nito sa mga taong imong gikalagutan. Doon na tabalaod. Kung nakaila ka man sa mga kriminal, sulti ko. Kaya ako'y mapanakop nilang tanan. JR, kung tinuod ko nimong gimahal o gigugma, ako mo isunda. Hikalinti ang imong kagahapon. Magtukod ang atong pamilya. Kung ikaw na lang nahibilin sa mga kaliwat, padaghanon ta kini pagbalik. Pinaagi na ako nga mao'y mamahimo niyang inahan sa imong mga anak. JR, kung magpadayon ka sa buot mong buhaton, dora imong padulngan. Kung dili ka mapuntas bilangguan, kamatayon ang imong maangkon. O dili ko gustong mamatay ka. JR, please, ako ang paminawa. Sige. Mupadayon ka kidani sa imong nahununaan ng palimaos. Maghikog ko. Mas may pag ako'y unang mamatay. Diyos ko, usa may bato ko. Usa man. Unsa? Mao ka na, Brando. Bugos na nga akong hukom. Sultihan ko na si Elena sa matuod kong pagtako. Nga ako, usa ka dautan nga tao. Ug sultihan ko na usab siya. Nga si JR Resuelo, mao ang mortal kong kaaway. Batay, murag, dili ko makatuwa ni Big Boss ta. Nga mauni karon ang imong plano. Pwede bang mo tambag lang ko gamay lang. May isulti lang ko gamay. Sige. Sulti. Mahimo nga sultian mo si Elena, si GR imong kaaway. Apan ayaw lang unay bulgar nga ikaw usa ka dako sa sindikato ning syudad. Basin siya pa niya hinoy mo padakop nimo. Anak ko siya, Brando. Busaari yun siya mo pabor na ko. Basta kisultihan ko na siya sa tanan. Aron maputol na ang ilang relasyon. Aw, ikaw good. Ikay bahala. Kay katos GR, nakasiguro ko nga dili gito mo mudayon sa pagpamay. Mahadlok na to magpakita dinig balik sa inyo. Oh, naglabad na kining ko, Brando. Kung unsay buhaton, nga mamatay na katong animal nga JR Resuelo. Tungod kay kamong tanan, nga hinay mong lihok. Mga bulay og mong tanan. Big Boss, Busa ako. Ako nagkaroon ng mangunay sa pagpangita niya. Aron mapatay ko na siya. Milakaw di si Daddy. O, Day Elena. Si daddy mo ba? Pwerte ba niyang sukuha nga nasayod nga nanuri mo ni JR? Grabe ka diyang kasuko.
Uy, nga no, Cord. Umaabot na niyang umagat sa GR. Ay, masuko siya. Huna-huna na tingali na ni mo, Yaya. Ah, basta. Mao gini nakita ko niya. Ang grabe kaayon niyang kasuko nga nanuroy mo. Um, Kay diin man sa mo nanuroy ni JR. Yaya. Ha? Nanood mi si JR sa motel. Og may nahitabo na namang duha. Sus, Mariusip. Diyos nga maluluyon. Wa pa gani mo makasal. Imo nang gitugyan ang imong lawas sa maong lalaki. Mahal na mo ang usag-usa. Mao nga nabuhat na mo ang dili pa ang tanging buhaton. Og wa ko mahayi ang pagtugyan ko ni JR sa akong kaputli. Wa, Yaya. Ni ana siya. Si daddy na tingali ni Murong niabot. Sa nambot ni mong isulti, Dad. Kining, Daddy, hindi ka demi nga nanuris JR. Ug matod niya, Dad, dili siya karong adlaw mamay. Kato na lang ko ng adlaw og pizza ang atong paabutan. Sultihan ko na lang yun ikaw sa matuod. Sa tinuod kong pagkaako. Ha? Elena. Usa ako kadautan ng matang sa tao. Unsa? Mao ka na ang tinuod. Ingon ni ana ang matuod nga kalibutan nga akong gipuy-an. Sukad pa kaniadto. Suwa pa kami magkita sa namatay mong inahan. No. Dili ko makatuo nga ingon ka di ani anak, Daddy. Mao ka na ako, Elena. Nahimo ko karon nga dunahan tungod sa akong pagkatautan. Gani, usa ako sa mga dako karon sa sindikato nga naglihok ning syudad. Ilegal nga negosyo ang matuod kong pangita. Daddy. Ug si JR, siya ang mortal kong kaaway. Tungod kay ako. Ako ang nipatay sa tanan niyang mga kaliwat. No! Dili ko makatuo ini mong gisulti. Dili! Mao ka na ang matuod. Ako ang nipatay sa tanan niyang mga kaliwat. Ug apil unta ka na si JR sa akong patyon niya itong panahon na. Nga tuig pa lang siya kapin. Apa nakaikyas. Kay gidali pagda palayo sa ilang katabang nga mao si Marta. Ang giila niya karon nga iyang inan. Mao di ay nga sadya nagkaatubang mo. Pulos-puno sa kasilag o kayugot ang inyong tinanawan sa usag-usa. Gituyo ko nga magpakaroon ingnon nga dawaton ang iyang pamay aron ikatubang ko siya. Apan wa ko makahimo sa pagpatay niya tungod nimo. Kaya dili ko gusto na masayod ka nga ako usa ka kriminal. Ug mahayan ko kaayo kini og dako. Mas maayo pa unta katong gipatay ko na siya. Bahala og niya nang higayon na nga masayod ka sa akong pagkako. Managsama mong duwa. Si JR, wasap siya mo sabat ako nga ikaw niya nga ako amahan. Ang hingpit niya kaaway. Pero Dad, nga nung gipamatay mo man ang mga kaliwat ni JR. Sabay sa siya mga ginikanan diyan ni mo. Ha? Nasina ug nasuya ko kang Manuel Resuelos, Senyor. Ungod kay anak niya ang tanan, nga wa na ako. Kwarta ug ang kalantip sa iyang kaisipan.
Ug misamo nga akong kasilag niya. Sa dihang ang babae nga akong ihigugma. Dito mahigugma niya. Og tungunan niya na dumtan o kasilagan mo sila og imong pamatyon. Di ko makanawat nga ingon nga ni ana nga ako amahan. Dili! Bisan unsa pa na ako kadautan. Dili mo ako masalikway kay ako ang imong amahan. Busimanduan ko ikaw. Palayo sa kinabuhi sa animal nga JR. Kay mortal ko siya nga kaaway. Dili, Dad! Dili ko mahimong talagdan sa JR. Dili ko siya mahimong bugan. Tungod kay gimahal ko siya. Dad, ang yun na ka. Ang yun na ka, Dad. Ayaw na tinguha apang iyang kamatayon. Kaya ang yun kusap sa JR, Dad. Kaya kang pasayloon. Dili na mahitabo pa ang gusto mong mahitabo. Kay hagbay lang nagsugod ang among away. Nagdako na kinayog maayo, Elena. Nuwa ka lang masayod. Busa palayo ka niya. Kadili tinuor nga nahigugma nimo ka ng animal nga JR. Iya ka lang gagamit. Aron sa'yo na ko niyang mapatay. Dili! Dili ka na tinuod. Mahal ko ni JR. Mahal ko niya, Daddy. Mahal ko niya! Elena! Asa ka? Balik, Elena! Elena, wapat na matiwas sa atong pagsultianay! Elena! Nga na to, Parchbutod. Mura magnagdali si Mamilina. Hapit naman lang banggay ganyan ang dakong gate. Ambot! Ako ni pangutano yung bata-bata ang ni mo. Ako may pangutano ni mo. Ayaw sila din na kong gate! Sundod ka si Elena! Modi ay? Modi ang ingon niya itong ilang mga reaksyon sa niya nagkatubang sila. Dili! Dili ko masugod nga magpadayo ng ilang away. Dili! Ayaw gyud palipat sa imong pagmaneho, Kirat! Sunday yun si Elena! Bisan asa siya paingon! Sir, ilagay na to siya sa kita, sir, ha? Aron din siya makapantay nga nagsunod na niya. Pas! Anong sundan na nato sa Mamilina, Big Boss? Ha? Pas! Adto ang iyang rumbo sa nimutangan karon sa atong kaaway nga si J.R. Resuelo. Gusto kong matultulan ang nahimutangan sa animal. Karon ako ang mangunais pagpatay kaya. Karon yung higayon na. Ayaw. Kung di ka mo patay ni Gian, Bibos, huwag magkadawat sa kamilyon nga ganti. Ako'y patay niya, Bibos. Aron ako'y magkadawat sa ganti, ha? Mga bulay o muntanan. Busa ako na karon ang mangunay sa pagpatay niya. Awa, ha? Parong sa Guadalupe ang iyang rumbo, Kirat. Ayaw yun palipat, ha? Okay. Ayaw yun, Kirat. Pas! Uy! Hala! Kalit siyang milikos to! Tuwa na. Ni Silo nang iya sa kinan. Nagtutingalis siya ang huwag magkabantay. Nagsunod siya na ako. Pataw-tawaran ko lang. Una ko mo padayon sa pag-ato ka, JR. Di ko gusto nga magkatubang ka mo ni JR, Daddy. Nga dili ko pa ikasulti sa JR. Di ko gusto nga magpatay ka mo sa akong atubangan. Ay! Nawagin siya, Big Boss. Natasawa mo kung sunod niya sa diyang clean siyang midimano. Gago kang dako, Kirat. Parehong tunahan. Basta lumakitaan pa na to siya. Kuha na, boss. Sipyat ka. Bangaan mo, eh. Ikaw ba kirat na bayuhan ng birahan? Ay, ba ako nag-dive, ha? Lipat ko. Basta nung nakabantay siyang nagsunod na niya, Big Boss. Lipat ko. Mga, nangita siya og pagi. Ngayat na malipat. Parehong sa unahan, Kirat. O, Big Boss. Bungol ka ba sulihan? Parehong sa unahan. Unsa? Mao na pasilita. Babae man kay mo kasing-kasing. Pag-practice lang yung liyok sa masus babae. Dili ko eh. Niyabag ka diha. Mo na ang naanda na kong lihok. Anya, akong usbon. Parts. Mo ni maayo ng baton.
Mag-practice ka na karon og binabayag lihok. Hasta ang imong suluban, ibinabayag na, sugod karon. Pero mapansin ka na ibra sa GR ba? Unsa? Di ko makahimo anak parts puldoy. Mauwaw ko. Hoy, basta, mo na ba ito ha? Ayaw yun pagsaba ni bisan kinsa. Sikreto ra ni nato. Bili mo na. Pero, parang kita, di maayo nga hangtod sa GR atong limdan. Unsay bot may pasabot? Kinahanglan nga mahibaw si GR. Kaya naibog ka niya. Araw mapaguyaban ka niya. Parang kita. Ayaw! Ayaw ba gyud parts ha? Mauwaw ko nga masayod si Parts JR sa matuod kong gibati niya. Ayaw ba gyud sa sulti kay nasultian gani mo siya kulatahong lagi ka. Basta lagi. Bali-bali magikag maigo ka sa kulata ba? Parang kita. Makalagot. Mao. Nawa na yun si Elena. Maoy. Siluan ta ang kubig boss, uy. Ses! Nalipat yung kubig boss. Ses! Katarungan pa mga. Bangagi ka! Ako hinaiyak mo. Lipat tao ko. Nagtolagi ko, big boss nga. Nabantayan ni Elena nga itong pagsunod niya. Mao nga nangita sa paging malipat. Dili! Dili! Bangagi ni! Sparkirat! Okay. Laban mo kaniya, Barsbitin. Baday! Samang kawin! Ako iya kita. Yung sa inyo mo ko tabangan nun. Kaya- Big boss, asam ta niya ron, big boss, ha? Balik sa agi. Muna! Balik sa Balik! Balik! Pero dili ta ka maunay patay, kirat. Muna! Makalagot. Buisit! Buisit! Wa pa manggit sila mamalik din eh. Magpakaayo lang una ko ni nga ako samad. Naibaw ko, GR. Gamubalik ka aron mangayo sa akong ayuda. Pabuton ko lang ang imong pagbutso. Ug galit din sa akong panimahay, GR. Labi ka na cute, Krita. Ang gwapa nga tumboy. Unsa? May nahitabo na ninyong duha ni Elena. Mao ka na, Nay. May nahitabo na namon duha. Karon nga may nahitabo na ninyo. Wa ka bagihapon mabugnaw sa gipanganti mong panimaos sa iyang amahan. Ha? JR? Oh. Elena? Niya ka? JR? Ayaw ipadayon ang naunaan mga pagbatay sa kuamahan. Maluoy ka, JR! Unsay? Ayaw na lang ipanayon pa ang pagtago mo na ako sa kamatuoran. Tungkol kinasayon ako sa tanan. Si Danny Manolo Resgonia, ang mortal mong kaway. Tungkol kay siya ang nagpatay sa tanan mong mga kaliwat. Elena? Nasayod ka na di ay sa tanan, Elena. Oo, tungkol kay gisultihan ako ni Danny sa tanan. JR nung, tungkol lang sa tugugma, ikalinti ang tanan. Pasaluwa si Daddy. Maluoy ka, JR. Maluoy ka. Mahal ko ni mo na, diba? Musa pa minawa ko. Pasaluwa si Daddy. Aron mo ka matunag kita o kalinaw. Tungkol ka si Daddy Manulo, ang apuhan sa umaabot daw niya mga anak. JR, sige na. Sige na yung taon. Maluoy ka. Dili ko! Dili ko! JR! JR, dong! JR! JR, balik! JR! Diyos ko, maluoy ka. Ayaw ko himo ang huyang sige panganti ko panimaos tungod sa nagkukungkong Manili na. Magaluluoy sila nga dili matagagustisya ang ilang kamatayon. Maluoy ka, Diyos ko. Hatagi pa kong igong kusog nga dili ko mabugnaw sa pagpatay sa mga taong kriminal. Maluoy ka, Diyos ko. Mao ka na ang tinuod, Elena. Ila kong katabang nga mida palayo ni JR gikan sa mga taong kriminal. Dili ko matuod nga anak si JR. Apan giisip ko na siya nga hinukad gikan sa akong sabakan. Anak na ang pag-ila ko niya. Mao nga dili ko makatugot nga mamatay siya, Elena. Sa
kadagan sa mga tao ni kalibutan. Ano sila pa may naginumtan na Ano man? Maunta ka na ang tuyo ko nga makikita o makiksultin imo nga kita lang. Aron sultihan ta ka sa tanan, Elena. Digid mo patuon ako sa GR. Sukad pa sa sinugdanan nga gibugnaw ko siya sa gipangantin niyang panimaos. Apan, naghingapin gyud ang kasilag niya sa mga taong mipatay sa iyang pamilya. Ug ikaw na lang, Elena, ang katapusan kong paglaom aron dili magkamatay sila sa GR ug ang imong amahan. Maluoy ka, pangita og paagi ka mabugnaw ang gibati nilang kayugot sa usag-usa. Maluoy ka, Elena. Di ay ha? Mao ka na, Brando. Human ko kasulti si Elena sa tanan. Nga si JR ang mortal kong kaaway. Dali kining bibiya. Ug tuwa pa dong sa animal nga JR. Big Boss, murag si Lina ang mamahimong babag sa pagpatay ta kang GR ang kalakiha. Tungod kiniginubra ang gibati niyang gugma sa mga lalaki. Dili siya makapaong sa nagdilaab kung kasilag sa animal nga Manuel Risuelo, Jr. Busa palayo ka ang tanan ng mga tao. Siksikan ninyo ang tibuok-suok sa barangay Guadalupe. Kaya tuwa dito magpuyo ang mortal kong kaaway. Lihok na ka mo, Brando. Patuman, Big Boss. Magpatabang ko sa kapulisan nga tuwa madestino sa maong dapit. Ipapangita ko na siya. Akong ipalabas nga may dakong sa nga nahimo si GR Risuelo. Dili una ko karon makikatubang imo, Elena. Tungod kay bisan unsaon. Dili kagid mahimong wag tangon ang dako kong tinguha sa pagpatay sa imong amahan. Mahal ta kay ka. Dapat gikasilagan ko ang imong amahan. Siksikon ta ang tibok palibot sa barangay nga gipuyan karon ni GR Risuelo. Tungod kami nakuha ako nga impormasyon. Nasiyag yun ang gikapinusilay sa mga tao nga nangamatay dito sa poblasyon, Pardo. Pero sir, o pa may maprindi sa mga nangamatay nga aming antos tumatan. Mas paniglamo. Basta! Dakpon na siya. Ug kung magpakitag pagsukol, pat yun! Charo, di ka pa na ito makuha tong animal nga GR. Duha na ka grupo ang ngita niya. Ang grupo sa sindikato ug ang grupo sa kapulisan. At ko balik 20 grupo ko. Baday, madakpan ikaw katong animal. Mamatay na yun siya. Mulang? Imposible sa dili, ha? Wala na lamig dugi-dugayo ba niya, ay? Laigyan na. Lamig yung tapuson. Igmata lang ganin ang inyong mga mata, ha? Igmata? Ayaw mo kadlok. Igmata ang mata. Makita mo pulis. Kaya may damang armas, ba? Hindi. Na si Sir Brando. Nga manalipod na to. Ay, kumpiyansa, ikaw, gid sa ligang dako kagranggon ako. Unsam taong ka perspita, eh? Dilita ng pulis ka, kuyog ni Sir Brando, atong kaabin. Utok gamitin. Unsam taong ka, eh? Utok gamitin. Basta! Kailangan mapatay na yung kato sa GR. Karong higayo na. Mau lagi, pangandam. Ikaw! Ay, hindi kayo labag ranggo. Sikat-sikaan lang. Huwag ako. Ako yung mapatay niya. Aron ako'y magkaanggon sa kanting o sa kamilyon. Ako'y mapatay ni GR Risuelo. Mao ka na. JR Risuelo ang yan ngan. Bagong nagpuyo ni Lapita. Wa man may magkailaan na siya, oy. Abasig dito sa ubang sityo, sir. Dako manggod ang barangay Guadalupe, sir. Sige. Salamat, ha. Ug kung may makakita ninyo, dunay bag-o nga sa inyong pananaw din, eh. Reportan mo sa kapulisan, okay? Oo. Sige, lakaw na, sir. Biyahin mo, sir. Okay, men. Sunahan ta. Panayan ta sunahan.
GR Suelo. GR Suelo. GR Suelo. Balik ko eh. Kamu na ibirahan ako ron. Saman mo. Usa siya ka wanted. Pinangita sa balaod. Ako rin Kung manailan mong Jerry Sweldo nga nagpuyo rin dapita, sulti mo. Kay kuya o gani siya maghimog binuang din sa inyong dapit. Mao na! Sagbot sa katiling ba ng mga tao? Ay, tingog kirat. Mo apil pa mong kirat. Pwede na magkami rin masultihan na. Kinsa mo rin ang itan. Ay. Sa mga tao kayo. Mga pulis mo. Ay, tingog di ba yun? Ay, ito ba? Umagi mo. Nagtatsat din ay! Umagi mo uniforme nila. Uniforme. Ngita kinupirme? Oo. Kine, armas ni. Amen. Pulis ni! Labaw pulis ng pirme do. Kung doon na makita nga bag ko sa inyong pananaw ng dapita, sultihan niya. Nga pulis mi. Nga pulis. Ha? Pulis lagi mo. Sultihan mi. Kay amo din nga doon. Asang na lang. Kaya na magmulungulang akong samad. Patuong na tingali ning maayo. Kumusta nakakaroon sila si JR o Grita nga tumboy? Wa namang sila mo balik. Nipadayong ka sila og sung sa balwarte sa ilang mga kaaway. Ngawa na lang kung latad na. Noy Tomas! Noy! May nanawag na ko sa silong. Noy Tomas! Si GR rin, Noy! Si JR, ni Asia. Wa, sir. Wa ko makatultol sa bagong giistara ni JR. Masayran ko gani. Nga naglimod ka lang na ako, Yaya Dolores. I-apil tagi ko kas pagpatay. Buset! Magkalagot! Balik naman sa kutugan ug kugang-kugang ani eh. Ipadayon ko dalang baka ha ang paglayas aning baya. Kalain ba yan akong tanahon sa samin mo nga. Nagsulubog, binabay nga si Nina. Pero, ang yan man ko. Kaya may tsura man ko. Dili. Hubuon ka na eh. Basin og may laing tao nga makakita nga nagbinabay ko. Ako, pagkat akong makakuwaw. Ayo! Oh. Ayo, adlaw! Mga pulis. Ni ay mga pulis. Ilatingali ni pangita sa GR Arunakpon. Si Elena. Elena! Ayun to ba, boss? Ayun to sa akin, sir. Pwede ito ba, sir? Mao na gitingali niyang nipuyan sa atong gipakita. Sige na yun. Pangita mo ka, papasalit na ninyo. Tingalig pamusilon niya nagditsyo ni GR Suelo. Move! Mga pulis to, Elena, si GR na tingali lagi pangita aron dakpon. Kuya, huwag galit nga mabuto sa GR og mahitabo ang pinusilay. Diyos ko, nililangotan nila makita sa GR. Ug hain masagag ka rin sa GR ng Marta. Mapaning bayang ipuyan ni GR Suelo. Oh. Tubag! GR Suelo! Naa ka ba suod nga namay? Si JR, siya yun ang ilagi pangita, Elena. Si JR. Kailan pa nawag sa nga ni JR? Lagi-ilag ko namang polis. Si Ninong Brando ka na. Wagit! Wagit ito ba, Sir Brando? Wagit! O saman! Why mo tubag? Kay mapugos mi sa pagsuod niya! Tubag! Basi may tao na suod, sir. Alerto mo ha. Pipila ka minutos lang akong paaboton. Ug mapugos kita sa pagsuod ng mga panimay. Sir! Yan din po tayo. Amigos! Taan pagig kung may tao gidi ha. Alerto mo ha. Basin og si GR na kana. Ug makipinusilay na to. Panganda mo! Yes, sir! Uy! Dalawa! Babae ka na may gawa, sir! Sige, babae! Ninong Brando? Unsa inyong tuyo ka, JR? Ha? Si Elena. Siya ka na migawas. Ang anak ni Manolo. Risgon niya. Tubagag ko Ninong Brando! Ganun lang kita mo ni JR? O inyong nakpon, ha?
Unsay sa ngayang nahimo? Ha? Kuan iya. Si Daddy Manolo ba ang nagsugo ninyo? Ano dakon siya? No. Dili. Dili siya nagsugo, Elena. May nakasulti lang namo nga siya. Siya ang nakikinusilay sa mga tao nga nangamatay sa may aging buwan didto sa barangay Poblacion Pardo. Bakak na! Dili na mao ang tinuod nga rason ninong. Elena, iha. Dali, Juan, mo distansya lang tagamay sa akong mga kauban ng mga polis. Gusto ko nga magsulti ta nga kita lang. Nga no? May mga butang ba nga atong panagsultihan? Nga dili angay makadungog ang kauban mong pulis, ha? Ninong Brando? Magsulti lang lagi ta. Dali ka dito. Men! Ala, sige. Sudla ninyo ang bahay. Huwag kung inyong makita sa GR, dakpa. Huwag kung dili mo kuyog, huwag magpakitag pagsukol. Patya! Lihag mo! Karon po kaninong? Abi ko ba og tarong ka nga pulis? Pandili man di ay. Managsama man mo si Daddy Manolo. Nga nagpatuo nga mga buutan sa mata sa katawan o mabuot nga katilingpan. Apan di ay, mga sakop sa demonyo. Lena! Tarungan ang gisulti mo, ha? Tingalig malimot ko nga babae ka. Ha? Tingalig malimot kong kinugusti ka sa bunyag. Ikiha taon niya ka. Naining paghingaan mo na kung dili mo. Sige ninong, ikiha ko. Kay wa ko madok bisan gamay. Ako man ang papa mo. O paminawa ko. Naibaw ko. Nga gisultian ka na sa imong amahan sa tinuod niyang pagkatao. O si kinsa ang tao nga mortal niyang kaway. Oh! Nasayod na ko sa tanan ninong. Nga siya, usa ka dautan o dako-dako sa sindikato nga naglihok ining syudad. Illegal ang pangita ang tinuod niya pangwarta. O siya ang nagpatay sa mga kaliwat ni G.R. Resuelo. Maayo kay nasayod ka na. O ikaw, anak ka ni Kumpadre Manola. Busaan to daping niya. Kay bisag magunsa ka pa, bisan magunsa pa siya kadautan, imo siyang amahan. O ikaw, iyang anak. Mahal ko sa G.R. ninong. Og dili ko musugot nga inyo siya patyon. Ako ang unahan ninyo og patay. Ako ninong Brando. Sir, wait dia nga dia soldier. Kalau tayo ko sa katiguan ko ba ikaw? Ato pa niya kita. Usay sa akong anak. Ngayon niyo man siyang dakon, ha, sir? Ha? Ikaw? Nagaila ka ba ako, sir? Ha? Siya day. Siya kin. Ang katabang may dapalayo na GR. Okay, man. Tara mo. Diyos ko, basta may buhatan ko. Aron mabugno ang ibati nila kasi nagsasagusan ni Daddy Manolo o G.R. Masapan. Unsa? Amahan day sa imong hinigugma ang utok sa pagpatay sa tanan mong kaliwat. Nga mao ang big boss. Nadako sa sindikato. Onoy, Tomas. Pipila na kaadlaw nga nasayod ko nini. Apan, karon talaga sultihin ini. Hangtod si Parsi Greta. Wa pa masayod bahin ini. Gagamahan na sa kong uyaboy akong mortal ng kaaway. Nanon niya. Human ka masayod nga amahan na dahil sa imong hinigugma ang imong patyunon. Wa ka ba mabugnaw sa gipanganti mong panimahos? Ha, JR? Sa? Mao na, Parts Puldo. Dad ako nga to sa gipoy ani Parts JR. Gusto ko makikita niya. So, Parts, imingaw ka rin, Parts, tiya? Upo. Oh, Parts Puldo. Gimingaw kayo ko niya. O gusto ko siyang makita. Gusto sab kong mamonitor ang iyang kalihukan. Basin musuong na sa to sa mga kaaway nga maginusara. O kana ang dili ko musugot nga maginusara si agsung sa iyang mga kaaway, Parts. Gusto ko nga makaayuda niya sa tanang higayon. Okay. Bago na sabro ng ilang gistaran, Parts. Dali, huwag na ako. Kaya dalon ka sa ilang gistaran. Tanaw, Parts Puldo. JR? Mao ka na na, Tomas. Igbaguhay lang. Purigdo na ako'y kamay katalaw sa ipanganting ko panimaos. Tungod ni Elena. Nanon niya.
Unsa magi mo buhaton, ha? Kalimtan mo na lang ang ipanganti mong panimaos. Ha, JR? Ambot ni. Dili ka gud madawat nga kalimtan ang tanan ni Tomas. Magkaluluoy ang akong pamilya. Kadili matagag hostisya ang ilang kamatayon. JR, kinilay ikasulti ko. Huwag ayaw sabtaha nga magsugnod ko og sulti ni mo aron ipadayon mo ang imong panimaos. Apan ko lang, kung mahitabo nga makahuna-huna ka sa pagpasaylo sa Big Boss, angay kagihapon nga magbantay. Kaya kasiguro ko, dili mapaw ang tinguha sa Big Boss sa pagpatay nimo. Dako ka na kayog na himong kadaot sa iyang pundok. Busa dili mahitabo nga mabugnaw siya sa iyang gipanganti nga papason kaning kalibutan na. Pat yun kagid ni Manolo Risgonia. Day Tomas. Mao ka na, JR. Busa nining higayon na. Kinahanglan nga kuntahon mo pag maayo ang tanan. Timbang-timbang nga gyud pag maayo ang tanan, JR. Sige. Beain ko na ikaw. Naglibog ako kung si Angi kubuhaton karon. Wala ko makasabot kung si Angi kubuhaton. Naibaw ko, JR. Nga nagduha-duha ka na. Nagduha-duha ka na karon sa pagpatay sa Big Boss. Tungod nagipungan ka na sa pagpadayon sa imong panimaos. Sa babae nga imong gigugma. Nga mao si Elena, nga anak sa Big Boss. Kung may tabo nga si Elena ang imong paminahon, ug dili mo na ipadayon ang imong panimaos. Si Elena ra gyud unya ang mamahimong hinungdan nga mamatay ka. Si Elena ra gyud unya, JR. Dool na balanta parts, Poldo? Dool na parts. Inigliko na to diha ang bahay nga dako. Makita na to ang bahay nga gipuy-an na ni Betsyar. Dako-dako nang ilang giabangan ron. Dili sama sa biagi nga payag lang. Gusto ko nga matapos na iyang panimaw sa mga taong kriminal sa iyang pamilya parts. Aron mahimutan nga siya. Kung makatukod na siya kaugalingon niyang pamilya. Murag di na mahitabo parsilita. Kay duha ra magyud padulungan ni Pres GR di ba? Kundi presuhan, minteryo. Di ko musugot nga mo ni mahitabo kang JR parts. Nga mapriso or mamatay. Amo gid mahitabo di parts. Kung dili siya ang mapatay siyang kontra, aw presuhan ang iyang padulungan. Kung mula po siya panimaos. Kana ang dili ko ikatugot. Kay humanon niya namong mapatay ang tanan namong mga kaaway. Magpalayo mi si Parts JR. Ug adto mi dito magtukod sa among kaugalingong pamilya. Parsilita. Parsilita. Okay ka lang? Say okay ka lang. Kuan ba? Nga ako ba nga basin og na sobraan ka sa imong imahinasyon. Natuyo ka ng utok mo tungkol sa pagnuna sa buta nga di gid mahitabo. Tinaw pa ning pangutok ko Parts Poldo. Mayo nang masayod ka. Di tagot. Nga taon nga magtukod man mo og inyong kaugalingon nga pamilya. Nga di man mo uyab. Tumboy ang pag-ila ni GR mo. Ug dili babae. Ug labaw sa tanan, di mo uyab. Nya nga nang magtukod mo og inyong pamilya. Be. Tungod kay sa di madugay Parts Poldo. Sultihan ko na siya sa matuod kong pagbati niya. Nga nakagusto ko niya. Og nakasiguro ka ba? Nga mahalong ka ni GR. Nga may babayan man siyang kimahal. Kung tuom gani ko nga uyab na sila. Hain. Katong dato nga si Elena. Oh, si Elena. Ako lang si JR Parts Poldo. Ako lang siya. Uy. Parts. Kuan ba? Kung gusto ka man gyud ang pansin ni GR, no? Ay na pagtirumboy. Pag binabayad ang sugod ka ron. Ay na pagpangasunis. Hanggang may nung bato, no? Magsayal ka. Nya, magpamake up ka, mag-make up ka, magpagwapa. Ano na, may bata. Parts Poldo. Wa pa man gid mabalik sa GR. Asa man ka siya, Elena? Sagdi lang ng Marta. Niyara to siya sa dool. Og dili ko malakaw. Kung dili siya maabot. Apan, Elena, dili ka muanhi katong imong amahan. Aron iya kong patyon. Mas mayo patingaling ang mubalhin na lang sabi og puyo. No. Di na ko masagot nga magbalin-balin pa mo ng Marta. Apan, Elena, nagkasiguro ko
nga may mga tao na usab sa imong amahan ng muanhi. Aron patyon kami si JR. Kana mo'y pili ko ikatugot. Mapatay lang ka man nila ng Marta. Ibabaw sa patay kong lawas. Ay! JR! Oo. Ay! Parts JR! Kami ni Parts! Ay, salamat kay niya ang mga higala ni JR. Niya sila si Greta Tumbay og si Puldo. Greta! Puldo! Uy! Sinang Marta? Siya lang nangabis pultahan. Niya siya na to padung. May usa ka babae nga nagsunod niya. Hala! Ang iyam ng uyab! Ang babae nga dato ko si Elena. Makalagot! Makalagot! Yan sila, Parts. Salamat gani ang kamo, Greta. Puldo! Kamu di ang mahigala ni JR? Ug ikaw, ano ni ka man? Nagunsa man ka dire? Babae kang buhat? Unya ikaw ang nanungog laki? Pagkawa gyud mi delikadesa. Parts. Ay, nagsultihog sa mana si Elena. Ayos ka. Greta, ayaw ka suki si Elena. Glagot magkukuha ng babae nga una-unahon kay nang Marta ba? O pag ganit sila relasyon ni Parts JR? Siya ni manung dire? Nasayop ka. Wa manung si Elena dinhi. Miduaw lang siya ni JR kay si JR. Iyan ang uyab. Unsa? Uyab na sila ni Parts JR? Oh, mao na yung tinuod. Uyab namin ni JR. O gani? May naitabo naman namang duha. Unsa? No. Dili ko ni matawat. Dili. Dili! Ay! Parts! Parts kita! Balik sa Parts! Parts! Parts kita! Poldo, naunsa to siya? Wa ko magkasabot sa reaksyon nga iyang gipakita. Mura man siya og nasuko. Nasayod nga uyab na sila si Elena og JR. Bitaw, mura siya og nangabobo. Ha? Uyab na di sila. Maode ay. Maode ay nga ni Asia. Dili. Dili ko kinimadawat. Gisakitan ko yun. Kasayuran nga akong naibawan. Gisakitan ko. Unsa? Bullshit! Bullshit! Mao ka na, Big Boss. Natultulan na namo ang gipuy-an ni JR. O gikatuban ko ang tiguang nga Marta. Apan tuwa si Elena. Ug iya kong gimanduan sa pagbiya. Ug giingnan pa ko niya. Nga way usa na to. Gang manghilabot kan JR. Kaya kung patyun ta ko si JR, siya ang mamahimot ang kaaway. Di ay, ha? Nasa ato pa. Adto siya mudapig sa mga tao nga dili niya igbaho o paryente. Mao ka na, Big Boss. Pues, tanawon ta kung kinsay hawd na mong duha. Tanablano, daday ko ngantos na imong tangan ni Irina. Tanalayon, ug pagdaog na po nato ka mga batos. Mao ka na, JR. Kung mo patigbabaw yun ang imong gugma sa anak sa mortal mong kaway, kana na lang tumana. Apan tambag ko lang. Alayo ka mo ni Lina ug usa ka dapit nga dili na gyud ka mo maabot. Ug didto sa mong dapit. Pagtukod mo agbag-o ninyong kinabuhi. Ambot. Naglibog pa ko ni Tomas. Kung sa gimay na kumbuhaton. Para na ko, no. Sa akong pagtimbang-timbang nining imong kahimtang. Muraog. Ug maayo biya sab nga ang imong gugma kang Elena ang imong ipatigbabaw. Kalimtan mo ang pagpanimahos. Ug ang Diyos na lang ang bahala nga musilot unya sa mga tao nga nakasa sa imong pamilya. Mas una man gyud nga mamatay ni imong Big Boss kay tiguang naman na siya. Inig panglabay niya sa daghang mga katuigan. Kung mamatay na sa katiguangon ng Big Boss,
mahimo na kamong mobalik si Elena. Ug adto na manimuyo uban sa inyong mga anak. Mayo ka ha? Mayo ka ha kung ingon na lang niya ng akong buhaton na Tomas? Dili ka ko tulis ko niya sa mga kalag sa ako mga ginikanan o mga igsoon? Musabot na sila, oy. Kay kung ipadayon mo ang imong panimaos, buhara gyud ang imong padulngan. Presuhan o minteryo. Ayaw pagsabta nga gibugnaw ti ka sa imong panimaos, ha? Kaya dambay ako nga mo ayuda ni Mustanan. Pero kung ang imong gugma gyud kang Elena, ang imong piliyon, hama na lang lagi to. Pagtaban mo, langyaw mo og layong dapit. Aron dili na ka mo makita pa sa Big Boss. Manong Tomas! Manong! Uy. Naka ba si JR diya sa suit sa imong payag? Or si JR, naka ba na suit sa ilang Manong Tomas? Ang tumboy nga si Grita. Niya siya. Palihog pa dahil na siya, Noy Tomas. Iya ang motorsiklo nga gigamit ni Parts JR sa silong ning payag ni Manong Tomas. Busa na agad siya. Parts JR! Diya sa suit si JR kita. Dali. Saka dali. Daan pagyud kong niya siya. Oh, Manong! Musta ka ko, Manong Tomas? Kaya may importante kay kong tuyo ni JR. Unsa? Mao ka na, Brando. Kung makita ko karon ang mortal kong kaaway nga si J.R. Resuelo, dili na kita maglangay pa. Patyon ta siya. Ug ako ang mangunay sa pagpatay kaniya, Brando. Ako! Ug iapil ko sa pagpatay ang tiguan nga si Marta. Sa magkaon na niya na to, Big Boss, ha? Kaya kung ikaw gusto ka pupatay niya, labaw pa mas ako. Butol ko, ha? Kinala ito magkapatay itong GR. Aron ako'y magkakuha sa ganting nga, usa ka milyon. Ako! Sa magkaon na lang niya na to, Tod. Apil sa... Kung nakapas ka sa dakong ganti, labaw pa ko! Bulayo kang dako! Amo tika, labaw ka lang ko, pero bulayo kang dako! Panghilo mo! Hindi kayo magkapatay niya. Ako! Ako'y magkapatay! Panghilom lagi mo! Okay. Pulos mo mga wahinungdan! Okay. Kamu maroy unahon kong patay ba mga animala mo? Boss! Panghilo mo! Big Boss, sorry. Sultil ning ako sa istorya para ligri ba? Usa ka milyon ako na, kasi hindi magapas ang gandihak katakuha na! Hilom lagi! Dapugo na karon. Duka mo nung. Bugo ka masultihan. Ha? Di ka kasabot? Ay, lagi, sorry. Hilom na ko. Basta mauna ka to, ha? Istorya mo inyo diha. Hilom! Kung na magani karon ang animal nga J.R. Resuelo, dili na nato siya, paiskapuhon pa. Patiyong tayo siya! Big Boss, bahangyo na ko. Ako'y patay niya, ha? Ano kung kiyo sa milyon da? Ako'y patay, Big Boss, ha? Bes, akin sa'y makapabor o patay niya. Buhaton ta! Ay, basta nga mapatay talang yun siya. Kini! Wa na, ako na ni. Ako'y magkapatay niya. Ako! Wa na lain! Ako! Kinahanglan nga karon yung higayon na mamatay na siya. Karon? Wa Kanya, Big Boss. Kung kalit nga mubabag si Lina kan GR. So may buhaton ta. Okay ra ba nimo nga mapagan si Lina o mapil kini og gamatay? Ha? Big Boss? Nabuang ka na ba, Brando? Sayop sa iya. Anak ko si Elena. Busa kutob sa tumay mo. Likayan tang dili igyon mapagan ang akong anak. Kung kinsa ninyo ang aksidente nga makapatay kang Elena, simba ko lang. Putlang ko sayang Big Boss. Wa na ni mo makita si Grita? Wa na eh. Dito pa naunta to siya sa may unahan, nagpunay og lantaw din eh. Pero pagbalik na ko, wa man dito. Akong gisusi ang to dito sa unahan, sa may kasada. Pero wala gyud. Mura lagi gyud siya nasuko na ako no Poldo. Mura og nangabubugid lagi siya sa tan-aw na ako. Ay, kwan. Sultihan ta lang gyud mo sa tinuod ha. Bahay ni Parts Grita. Kaya nga naman si Grita, ha? Poldo? Kwan. Nga naman da ito siya Poldo. Gusto ka mo sa inyong mga pagduda. Tinuod nga nasuko og nangabubo to siya nimo, Elena. Uy. Nga naman Poldo. Tungod kay si Parts Grita, dunay gitaguan nga dako nga paghigugma kang Parts GR. Unsa? Ha? Pero, Poldo, dili ba nga, nga sa man siya katumboy? Tumboy siya, Poldo.
usa ka lalaki ang iyang pagbati. Busay posible ka nang gisulti mo. Tinuod lagi ang tanan. Si Greta mismo ang mikumpisan ako sa matuod yung pabati kang GR. Lalaki ang pagbati, ug kana ang nakaparibog ni pag-ayo. Kung ngano nga, may bati siya ug kaibog kang GR. Tumboy siya, apan higugma siya si mong anak ng Marta. Mao nga, di niya mahimong talikdan si GR sa tanan niyang problema. Maudi ay. Nga sa matag higayon nga musong si GR sa iya mga kaaway. Iya yun kining ubanan. Nga sa ato pa. Katong inyong giingon nga misong si GR sa duha ka head out ni Daddy. Kuyog di si Greta Paldo? Nang Marta? Oh, day Elena. Kuyog si Greta. Sa tanan nga pagsung o pagpatay sa mga tao sa imong amahan. Mao na, Daily na. Kung kay matod pa na yung Greta, dili niya mahimong talikdan si GR. Kung mamatay man kuno si GR, apel sa pulo siya mamatay. Og misultip siya nako. Nahapit na kuno mabot ang adlaw nga magsulob na siya og sinina sa babae. Aron na kuno mapansin siya ni GR. Asa? Dahil ba bitaw ko nga tuwa si Elena sa amo. Maman bitaw nga misibat ko. Kaya dili ko makahunahon nagtarong kung naasya sa kong piliran. Parts JR, ano sa man? May relasyon na bagid mo? Sa mong babae? Ha? Oo. May relasyon na kami si Elena. Uyab ko na siya. Maglagot. Pagbuwag mo ha? Pagbuwag mong duha. Parts Greta. Parts JR, babag ang usa ka babae sa tinguha mong panimaw sa imong kontra. Kinahanglan nga unahon mo una ang gipanganti mong panimaw sa mga kriminal sa imong mga kaliwat. Unya na ng babae. Musa pagbuwag mo ha? Pagbuwag mo! Ambot kung makahimo ba ko sa pagpakigbuwag niya, Parts. Mahal na ko si Elena. Higugma ko sa pag-ayo. Mahal ko siya. Parts JR, magsulti pa ta. Ayaw na pagbiya. Parts! Parang di lang una siya. Tuwa siya paingon sa may kaida. Hatagan tao na siya o gigayon nga mag-inusara. Manong Tomas, dili maayong ang mabahin ug lain ang iyang huna-huna. Kinahanglan nga ang pagpatay sa iyang mga kontra ang iyang atubangon. Mao ka na karon ang nakapatalaw kang GR sa iyang tinguha sa pagpanimaw sa mga kriminal. Nagduwa-duwa na siya karon sa pagtiwas sa iyang panimaws. Kana tungod kang Elena. Buang gid siya kung musibog siya tungod lang sa usa ka babae. Nasugdan na niya Manong. Usa kinahanglan nga iya ning tapuson. Mitalaw na lagi siya sa iyang tinguha nga pagpanimaws. Tungod ang big boss nga mortal yang kaaway. Mao ang amahan ni Elena nga iyang hinigugma. Unsa? Si Elena? Anak sa mortal nga kaaway ni Parts JR? Mao ka na ang matuod kita. Bago pa lang sad ko nga gisultihan ni GR nini. Ug mao kini karon ang nakapatalaw niya sa pagpadayon sa iyang tinguha na pagpanimaos. Di ay ha? Pwes, mas musamot ang akong tinguha nga magkalagyo sila sa mong babae. Dili kita ang mahukom niya na. Kung dili si GR mismo ang mahukom. Ako ang mahukom. Ako ang magbuot. Kinahanglan nga buwagan ni ang mga babae. Tungod kay dangan kini sa iyang kinabuhi. Greta! Ay, tuwa sa padong sa limutangan ni GR. Ay, wa ko makasabot sa kapakitang lihok ni Greta. Wa. Tanong karon ka lang musulti na ko Parts JR. Nga uyab na day mo katong Elena. Og anak kay siya sa mortal mong kaaway. Ha? Hugon silabot mo sa kong kinabuhi. Nganong gikinahanglan pa? Nga masayod ka kung may uyab ako uha. Parts JR. May sobra ka naman. Abi ka nakatabang ka man ako sa pagpatay sa akong mga kontra. Mura ka naman hinuog may katungod ako. Usa man? Gusto ko ni mo andiron? JR, wa ka lang makasabot sa gibati kung kahingawan ni mo. Di lang ko gusto nga makigrelasyon ka og babae. Kay babag kini sa imong tinguha na panimaw sa mga kaaway. Og samot na, nga ang babae, anak di ay sa big boss. Busa JR, patuon ako. Buwag si Elena. Kay siya lang ang magdaog-dangan ni mo. Mamatay ka lang kung magpabilin kang makigrelasyon niya. Huwag tao nga makamandar sa gusto kong buhaton. Kulon sa may makabutan ko desisyon mo, ibuhaton ko. Og ikaw,
Kung na problema ka man ako, ayaw na pakita na ako. Aron dili ko makahatag og problema nimo. JR, wa ka lang makafeel sa dako kung kahingawa o kabalaka nimo. Dili ko gustong mamatay ka. Busa palayo sa maong mabay. Palayo niya, JR. JR, patuo na ako. Palayo kang Elena, kay dili ko gustong mamatay ka. Perch, Greta, mahimo ba? Ayaw ko pakita mo hila ka, tungod lang nako. Higala lang ta, Perch. Ug dili ta kadugo. Sinanay mata lang ang mahilak. Ug dili ang laing tao. Dili ko gusto nga mamatay ka, JR. Tungod kay mahal ta ka. Perch, Greta. Tinuod ba kinabati ko gikan nimo? Nga ako. Oh! Mahal ko ikaw, JR. Sukad pa ka ni Adto, nga doon ako gitaguan nga pagigugma nimo. O ganang gikalagutan ko pag-ayos akong kaugalingon. Tungod kay laki manong takong pagbati. Apa naibog man ko nimo. Let's ka! Nga nung ibati pa man ko ani nimo. Nga naman! Perch, Greta. Ayaw, anak, good. What daog? Barkada lang pag-ila ko nimo. Buwagi si Elena. Maluoy ka. Kita na lang uyab parts. Please, kita na lang. Greta, please lang, ha? Dasad, what daog? Nakabati ka? What daog? Daogon ko yun kung di ka mo tuman sa mando ko. Buwagi si Elena kay anak siya sa atong kontra. Ang angay gani nga, hasta si Elena pat yung tagapil. Greta? Gipatay sa Big Boss ang tanan mong mga kaliwat. Busa sa atong pagpanimaos, i-apil taw sa pagpatay ang tanan niyang mga kaliwat. Pat yung taog apil si Elena. Greta. Kung dili ka makahimo sa pagpatay kang Elena, pwes ako. Ako ang mapatay niya. Ako, JR. Greta, Perch, ayaw, ha? Perch, Greta, ayaw mo yagod. Ayaw mo yagod. Doon na ka gani dautan nga buhaton ni Elena. Ako ang mamahimo ni higpit na kaway. Timanay ka na, Perch, Greta. Mauli ng baya, ha? Oh, mauna, Big Boss. Magawan, panganda mo. Ay, ganyan akong andap. Ako'y patay JR Risuelo. Ako! Kinahanglang matapos na ang among away ni JR Risuelo na ining higayon na. O kung wag hapon si JR diya, Big Boss. Kung sabi haton ta? Kung wa, ang animal nga JR, ang tiguang Marta ang patyong ta. Unahon ta pagpatay ang tiguang nga Marta. Ayo. Okay, Big Boss. Pero, agato mong problema, Big Boss. Adlaw para marunda. Dili kita mobilyaso ini. Maayon ta og si GR ang mapatay ta kay ipalutaw taman nga misukol siya nato sa mga pulis. Bahala na kung siya ikasulti sa mga tao. Basta kay patay na kining tuyo ta karon. Ikaw good, Big Boss. Basta ang importante nga magsulob og uniforme sa pulis kining ato mga batos. Muram san silang mga pulis na naon. Sige. Ako gyapon patay. Ako gyapon patay sa tiguang Marta, ha? Kung wag katong JR, Big Boss, ang tiguang Marta, pilay ganti kung ako'y magkapatay sa tiguang. Ha? Ang imong ganti butod. Bala nga ako ipalapos imong agtang animala ka. Oy, kabati na gadiha, oy. Di ko ana, Big Boss, oy. Dahil lang nato, day. So, Bobby, ano mo, eh? Dakas di malas ka. Yan siya man, Dota. Day! Hoy! Paghilom ka na kami! Bitay, butod! Kamurunahon kong pusil mga animala mo ron. Sorry, sir. Hoy, ikaw ba? Tarong nga na ng kasunis mo? Tanawaw? Burag, mahusos na! Bumbuang ni daot tingin ko. Luag ni kasunis na ko, eh. Kining kasunis pulis kay suloob na ko. Luag kayo. Miniwang ko gamay ronda. Saman mo, nang hunong mo pa na kao. Pagkus kasunis, boss. Palayon ta. Pagkus kasunis. Saman, doon na balang tara, no? Doon lang kita, Big Boss. Kana. Kanang baya. Mauna na ang bahay nga gipuy-an ni JR. Ug sa tiguang nga Marta. Bantay mo, ha? Basin na diya si JR Risuelo. Igmata yun ang inyong mga mata. Mao ka na, day Elena. Ni ay mga pulis nga nagpadung din sa bahay. Sila tingali ka na sinunong Brando.
Ayaw ka halok lang, Marta. Tungod kay watay sa nga nahimo nila. Elena ni anak yun sila tungod sa bahay. Tiguan ka, Marta! Oh, Pagausa si JR! Kung nabalik naman siya! JR! Gawa siya! Kaya imbestigahon ka na mo! Ngadto sa among buhatan! Ikaw ang suspect sa pagpatay sa tulong katao dito sa barangay Poblacion, Pardo! Elena, unsay buhaton ta? Relax lang ng Marta. Ako'y atubang ini mga pulis. Boss, wala mong ginitubag, Bigos. Animal. Bullshit! Di ta maglangay! Para ka na ito sa mga bala nilang bae, Big Boss! Ako'y tira, be. Kini. Huwag mo ka uto. Itingliw na ang akong anak sa sod o maigo siya sa mga bala. Let's say! Sorry. Big Boss, sorry. Ikaw ba batod ba? Giat mo lang agin mo. Sorry, oy. Papuyo ko niya. Sorry, good ninyo. Sorry. JR, Suelo! Kung na magkasasod, gawas niya! Be, O kuyog na mo sa presindo! wa may migawas ako singgit, be. Ako sila. Diari Suelo! Ako kini! Si General Berto Butod! Gawas niya! Og atubang ang imong kamatayon! Hoy! Wala. May abli importante. Awa! Ako! Hadlok siya na ako! Abli na importante ba yun? Hadlok mo ka! Animal. Si Helena ka nang may ablis portahan. Siya tuod ka na. Dili ka na si JR? Nagpabay-babay lang. Ang iyan ako di mo nagsalo pa lang uniforme sa pulis dahil manulo. Helena! Kanaog diha! Palayo! Anamaya! Dili na ko mo pauli sa ato, Daddy. Unungan ko sa JR o sinang Marta. Unya na ko pauli sa ato. Kung musaad ka mo doon sa JR. Nga unungon na ninyo ang inyong paragdumot. Uy, pahunungon ko na. Pag-ausa si JR, Elena! Pag-ausa siya! JR, Suelo! Isog na mga! Gawas siya o katubangan kami! Gawas siya, JR! wa dinhi ang akong anak. Wa dire si JR. Ang animal. Siya ba ang gingalan og Marta Brando? Amo na ipatyon ako. Oh, siya, Big Boss. La! Uy, unya sa padong na to, Big Boss. Binahan ko ni. Pantay mo ha. O kung makagayon mo, pusilan ninyo ang tigo nga Marta. Ako. Si Elena. May na siyang armas. Daddy, ayaw di ka mo paghimo og dautan sa inahan ni JR. Kung dili ka gusto nga mamatay ko. Nabuang ka na yun, Elena. Ayaw itiyon si Mongo ang sumbuhan sa armas. Ngayon mong gigunitan. Nagtinir ka na yung armas sa mubuto, Elena! Kang JR ka armas kinigikuha ko sa susi lang bay. Ug ako magtiaw, Daddy. Maghimo gani ka mo karon og dautan sa inahan ni JR. Magpagkamatayo sa ako. Dili siya igbaho og paryente ni JR. Tungod kay katabang lang siya sa pamilyang Resuelo. Ug siya ang midagang JR palayo sa dihang gimasakir ko sila kaniadto. Dako ka og atraso nako, Marta. Tungod kay dili ko madawat nga hasta ang gamayng bata kani adto nga mao si JR. Makaangkon sa hinanali niya kamatayon. Sir Manolo, maluoy ka. Ayaw na tinguha pa ang kamatayon ni JR. Igo na nga napatay mo ang iyang mga kaliwat. Hotdon ko sa pagpatay ang tanan niya mga kaliwat. O hasta ka, Marta, i-appeal ko ikaw sa akong mga patinon. Oh. O sa pahawa niya, Elena. Pahawa! Ayaw pabutang masuko, kunin mo! O gikalimtan ko ikaw nga akong anak. Palayo kang Marta, arong dili kang maapil o kaigo sa mga bala! Palayo, Elena! Dili ko iksapayan nga maapil og kamatay, Daddy. Basta kay dili ko musugot nga may dautan ka mong buhaton ka na, Marta. Sige! Unahan ko ninyo ang patay! Yeah. Aron matuman ang gusto ninyong buhaton! Palayo lagi kang Marta! Maglisod tayo ni. Uno! Dos! Ayaw ko hadlok ang numero, Daddy! Tiwa ko mahadlok! Asa man! Gusto ko nga kabliton ko kining gato sa pistola aron mamatay ko! Buwas kina! Ayaw, Elena, ha? Ayaw! Buwas! Palayo mo din eh! Palayo mo! Ano? Ni Baos! Dos! Ni Hapsan! Dos minutes! Oh, palayo, me! Brando, mamalik ta sa itong lagi! Ha? Mamalik ta sa itong lagi! Litse! Huwag ka mo, ha? Unsa ba mo yung ginugayan? Si Marta na mo! Di lamipan? Timanikin, Elena! Pagkamahayan mo kining pagsupak mo sa kagustuhan sa mga amahan! Maglayas ka mong dalan! Wa na ni ipan ay. Sige! Sige, tara!
Okay? Ikaw? Nga nawag naman mo sibat? Ha? Ako di kumbiya. Balang maghikog ka. I don't care. Di ay ha? Oh, bira. Pamusil ka na ako. Pwestin na! Ayaw! Sibat! Lagi magtanan! Ha? Elena, maluoy ka. Ayaw na pagbiya din sa bahay. Ikaw lang ang bugtong magapanalipod na mo batok sa imong amahan. Oo na, Marta. Di na ko mabiya pa din sa inyo. Dili na. Og paabutan ko ang pagpauli ni JR. Paabutan ko siya ng Marta. Wala gid ako sa maapsi pa ni Tomas. Ay, pastilan ka ni mo, JR. Medyo ka na lang kung tagpahulis inyo. Tua mga dito si Elena. Basin og adto to punta dito si Grita. O kaya itong patyon si Elena. Ni Tomas, dili daotan si Grita. Usaw ako'y pagtuo nga, doon na siya daotan nga buhaton ni Elena. Pastilan. Kawa ko magdahom nga may pagtanaw ba na ni mo si Grita. Nadungog ko gud ang tanan ninyong gipanagsultihan kaganina. Tinaw kaayo na akong nabati ang tanan. Naningong gid siya nga nahigugma gisan nimo. Ay, gugma. Bisan ako ni Tomas. Huwag ko magdahom. Huwag ko magdahom nga ingon ba niya ng pagbati ni Grita nako. Abi ko bag hinigala lang ang iyang gipakita nga kaayo nako. Ay, pastilan taon. Bidar bang nindutar baglawas tumuya, oy. Nakakita na ba ako subo niyang lawas? Ako pa ikaw, JR. Si Grita lang imong yabon. Huwag ko'y gusto niya ni Tomas. Si Elena ang akong gigugman ni Tomas. Si Elena. Animal, makalagot. Sayo naman gidunta na ito mapatay ang tiguwa nga Marta ba, Big Boss? Kunwa pa si Elena. Sa kadaghan sa mga lalaki na ining kalibutan, nganong kadto pa mag JR Swelo ang nahimong hinigugma ni Elena? Nganongan? Ingor yun ini ang mahimo ta, Big Boss. Mientras tanto, palinaw-linawon lang una na ito gamay. Kung may tabo, nga muli si Elena din sinyo, gamitin din si kusog. Bilang buwa sa siyang kwarto. Arwa na sa gabal sa pagpatay ta sa atong mga patyunon. Naglabad na kining oko kung unsa gyud ang mayo kong buhaton, Brando. Magipati ko nga si Elena ang makaingon nga mapukan ko sa katapusang dugo sa pamilyang Resuelo. Ayaw pagunahon na, Big Boss. Si JR ang mamatay. O dili kita. Si JR Resuelo. Unsa? Mao ka na, Yaya Dolores. Ato si Elena nga tuwa karon sa bahay atong JR Resuelo. Papauliya siya. Pero sir, wala ba ko makatultol sa gipuy-an ni JR? Nahibaw ko nga sa Guadalupe. Pero wa ko masayod kung asang si Chua. Pagkuyogan ko ikaw o usa sa akong mga tao nga nagatultol sa bahay atong animal nga JR. Ugpug sa gyud si Elena sa pagpauli din sa bahay. Madamo gani siya. May dako gang kantidad nga badawat gikan nako. Sir. Unsa? Mao kanina nakabot na kong hukom ni Tomas. Ang imong nahuna-hunaan, may buhaton ko. Kalimtan ko na lang ang gitinguhan akong pagpatay sa Big Boss nga amahan ni Elena. Huwag magpalayo kami. Tungod sa dako kong gugma ni Elena. Dili ko na lang idahin sa pagpatay ang iyang amahan. Magpalayo na lami. Huwag dito sila yung dapit. Tukuron ko ang usa ka malipayon nga pamilya. Uban unya sa mga anak ni Elena. JR. Mahinaot lang ko nga. Napapasaylo ko sa mga kahagsag mga girikanan o mga igsuon. Gusto ka ni nakabut na kong hukom ni Tomas. Dili ka ko hasulon sa kumakaliwat. Kung ako ang imong pangutanon, ako mo ingon. Nadili ka nila sulon. Kay ang imong kalipay, uban sa umaabot mong pamilya ang imong gilantaw. Tingali sa sinugdanan may ubo sila. Apan makasabot na sila. Hinoon, malipay sila. Nga sa umaabot ng mga adlaw,
Musanay na, ug mudaghan ang kaliwat nga reswelo. Pinaagi o niya sa maabot mong mga anak. Nano niya? Unsa may sunod mong buhaton karon, ha? JR? Karong gabi, upauli ko sa amo. Ug kung tuwa pa gani dito si Elena, sultihan ako siya sa nakabot ako desisyon. Ug malipay gid siya. Nahala, sige. Tahuron ko ang nakabot mong desisyon. Ug iampo ko na lang na magmalikpayon ka mo si Elena sa dapit diin adto ka mo magpuyo. Uban unya sa maabot ninyong mga anak. Iampo ko nga magmalipayon unya ang inyong pagpuyo ni Elena. JR. To ako no sa unahan magpuyo. Ang gingan lang ng JR. O kaganiha, may mga pulis kuno nga may adtos ng Pinoyanan. Wa na ilain. Siya gyud ini. Ay, pastilan. Nakahuna-huna naman unta ko nga mulaya sa bahay ni Sir Manolo. Haban wa gyud ko'y mahimo. Tungod kay mawili kong biya kang Elena. Tungod kay bation ako og kamingaw niya. Usa? Mao ka na, Parts Puldo. Nasultihan ko na si JR sa matuod kong gibati niya. Oo niya. Usa yan pong. Ha? Gibaliwa lang niya ang pagbati ko niya. Hinoon, mura pa man gani siya nasuko na ako. Mao ba? Mao na, Parts. Giinan ta bitaw ka, nga baliwa ka na may GR. Ug mao na hinuon ni makaingon nga mulihan siya nimo. Malayo ka hinuon niya. Buang siya. Kay tuwa siya nahigugma sa babae nga anak sa mortal niyang kaaway. Ha? Buang? Kadita ko, si anak sa mortal niyang kaaway. Kadita, wa ko makasabot si mong penulti para salita, da? Pero wabi? Parts Puldo, si Elena, usad ay kinikarisgo niya. Ug anak siya sa big boss nga utok sa kamatayon sa iyang mga kaliwat. Pangas ka! Tinuod ka pa salita? Mauna ang gisulti niya nako. Ug ang gikalagutan ko pag-ayo, ibisan pa man sa kasayuran nga anak si Elena sa iyang mortal nga kaaway, nagpabilin gihapon na iyang pagmahal ug paghigugma nini. Pidang kurba agad ini mong kasayuran nga kung sayran ko. Si Elena, anak niya sa big boss. Ug ikaw, unsay kasulti mo kan JR? Dili ba nga usa na siya kabuang? Ha? Parts Puldo? Anak gud sa mortal niyang kaaway si Elena. Unya pabilin gihapon siyang nahigugma ini. Nalisuan na gud siya sa iyang tornilyo. Pida, no? Nabuang na gud si JR. Dili ba, Parts Puldo? Tubag ako. Nabuang na si JR, dili ba? Ha? Kuan, pag atubang ninyo, wam ka siya magborles. Wam ka magkampat yung naong siyang gisipon, ha? Mao nilarawan siya sa kataong buang. Magubutanan, unya ang naong magkampat sa sipon, unya magsigir og katawa, bisig siya kusa. Kung huwag may ano si BGR, awa pa siya mabuang. Nagugma na gid siya ni Elena. Ha, para na ako nabuang na gid siya. Kadaghan sa mga babae ni kalibutan na. Unya katupang Elena ang iyang higugmaon. Ano sa may gusto nimo? Ikaw yung higugmaan? Ha? Musa mo siya og kabuangan na kung may gugma siya ni mo sa tumboy. Ha? Sa ako lang giingon, Pats. Pero mapansin ka ni BGR ba? Pag binabay si mong linihukan, pag sulog og sayal. Ay, paimayon yung bato na Minawa? Pasag dilas BGR Ikaw, pag binabay na lang, kay ako'y manguyab ni mo. Ako noon, Pats kita, okay naman ko ba kung ikaw akong masawa ba? Wapa man ka, magbinabay ka. Alipay ko kung ako'y makasawa ni mo. Saban, virgin man ka, Pats kita? Ha? Virgin ba ka? Yay, tutok ay. Tutukan mo ko ni mo. Maayo Pats kita. Yay, mura mo kong mahilis. Ibog sa dahi ka na ko, Pats kita. Da, kuyapan ka laging buanga ka na igo kasong kumo. Hanggaw kang dako. Labaw ka pang buang. Habit na ba mo gabi Pero wa pa man gyud sa JR. Nang Marta. Hain man ka siya, Elena. Nabalagan ako kung asa na siya. Wa magka siya musong sa hideout sa imong amahan. Oh, Nang Marta. Wa man ko makatultol kung asa nang giingon nimong hideout ni Daddy. Tiagpasan ko anda ni. Basta matud pa ni JR na ako.
Duha kuno ka hideout ang gipanag-iya sa imong amahan. Ang usa anaa mahimutang habig sa dagat ug ang usa habig sa bukid. Ug pulos na kuno kini niya gisung uban sa tumboy nga si Grita. Ug sa usa ka tigalan nilang tiguang lalaki. Ug daghan kuno kayo sila og napatay nga mga sakop ni daddy mo. Diyos ko. Mo di ay nga nasuko nagipag-ayo si daddy ka, JR. Tungod di ay kinaghan na sa JR ang napatay sa iya mga sakop. Elena, maluoy ka. Pangitaa si JR, Inday. Basig misong nasab siya karon sa hideout ni daddy mo. Apan wa man ko magkatultul kung asa ang mga hideout manang. Maayo! Oh! Maayong adlaw! Uy! Mao ba kinagipoy-an ni JR Risuelo? Maayo! May nangita kang JR. Day, Elena. Oh. Elena! Naa ka ba diha? Si Yaya ni mo. Si Yaya Dolores. Siya ka na ng Marta. Mao ba? Mao ka na, Big Boss. Gipasundan ko sa itong mga bato si Dolores. Natuwa sa gistan atong GR. Ug kung magkagayon sila, ila dayong kidnapon ang tiguang. Ug dadon din sa itong katabangan. Oras nga madari ni katong Marta. Diha. Patyon ko kini. Aron makuha-kuhaan o gamay ang gibati itong kayugot sa animal nga JR Risuelo. Napats butod. Gipasakanan ni Elena si Yaya Dolores sa bahay nila ni JR. Saon ka na to pagkalugar og dagis tiguang Marta, eh. Lima ka nila. Ay, kay Mayo. Kung mapugos tawag sa kasbay, o dagiton tang tiguang Marta, bahala nagna si Elena. Saman. Mayo ka? Ano yan? Basig maghikog si Elena. Balay, bugo agi na yung mag-utok, eh. Ay. Si Big Boss ay ang gihulga, eh. Maghikaw siya. Maghikaw siya nas, Big Boss. Huwag ka ron. Kasi may hugaw niya. Nga maghikaw siya. Kita! Nga di ba tayo niya parente? Luguson ko na siya, Maria. Bitaw na. Ano ba? Utok, gamiton ba? Utok. Niya, lagot ko ni mo kayo magkusika-sikaan. Hindi man na sika-sika. Pero karon murag na. Nakauyan ko gamay da. Murag gusto kasi mong nauna-unaan. Bugo man kong kikagod. Ako bright man ko. Nga bugo man ka na ko. Buang ka. Okay, buo. Ay, ito nasad. Di ko saban ko ni mga patsbotod. Sige ka maghingan ako bugo. Sapot ko. Nalimot ka na ako ilabaw ni mo. Oo, labaw ka. Nalimot ko. Ay. Pangilom ito, be. Isapot Subo mo ba na muna yung lalisa. Ay, ang pagsagbat ka! Alagoy! Buhiin ninyo ang tiguang. Ipasagdi nga makabalik sa iyang agi. Kung di mo gusto nga mabalba nga bagol-bagol ninyong kauban. Ayaw, gininyo ko yung tigawang. Dadon to siya tumalang sa Big Boss. Sige, kay patyon ka ninyong kauban. Meron ng patsyon. Uy! Wala na gamimutan. Uy, kalog! Ugok! Bitay, nayabag ka na! Ikaw may kupat yung lalim mo! Hindi na day. Buhin yung tiguang pagdali! Buhiin dayon ninyo sinang Marta. Ayaw! Mas importante yung tiguang, dili na sibutod. Sagdi siyang mamatay. Biyaan ka na sibutod, bahala na patsyon na siya. Ha, di ay. Sige, patyon ka ninyong kauban. Ayaw! Bitay dong! Maloy tayo ka, tay! Boss, agaon! Ayaw tawag yung ipamatay! Di ba gugusto pamatay? Boss, bitay! Agaon ko gwapo! Salamat kay gibuhian nila sa Nang Marta. Nang Marta! Nang! Salamat sa Diyos kay ilang kang gibuhian! Salamat kaayo! Salamat yun kayo ni mo, Grita. Kunwa ka pa. Wala. Nadagit na unta ko sa mga taong dautan. Salamat ka ni mo, Grita. Daghan yun kayo salamat. Ayaw pa salamat nako. Kay wa ko malipay nimo Elena. Ug manduan ti ka. Palayo sa kinabuhi nila ni Nang Marta ug JR. Kay dangan ka sa ilang kinabuhi. Ikaw ang maghatod nila sa hinanali nilang kamatayon. Oy! Diyos ko! Ayaw! Ayaw ko tiuli na imong pistola, Grita! Grita, ayaw! Ayaw di uni sa imong pistola si Elena! Sa ari ko karon dayon Elena. Nga magpalayo ka na sa kinabuhi ni JR. Aron dili ka mahagba sa yuta nga way kinabuhi. Sige na.
Sa ari na dayon ko nga magpalayo na kang JR. Og di na ka magpakita niya hangtod sa hangtod. Sige na! Greta, palihog lang. Ayaw ing ni Ana sa pagsulti si Elena. Hiligog siya ni JR. Nagminahalay sila sa usa-usa. Busa dili mahitabo nga magbuwag sila. Sa ako nang gikaingon ang Marta. Magdalang og di malas kinbayhana sa inyong kinabuhi. Oh, mga matay mo kung padayon siyang magpaduol ninyo. Sumagod! Unsa nahitabo karon, ha? Kung wa pa ko maabot. Hayan! Nadaka na sa mga sakop sa Big Boss o gipatay ka na unta nila karon. Oo. Busa ayaw paghahiya ang inyong Paminawa ko ninyo ng Marta. Ayaw na magsikit ining bayhana kay anak siya sa mortal nga kaaway ni JR. Greta, pasaylo ako dili ko makahimo sa imong gimando nga palayan sa JR. Mahal ko kayo siya, Greta. Og mamatay ko kung magkabuwag mi. Og bahin sa imong giingon nga mortal sila nga kaaway ni Daddy. Ako ipasalig nga mabugnaw ang ilang kasuko sa usag-usa. Kaha! Makahimo ka kaha sa pagpabugnaw sa pag-alintabo nilang nasilag sa usag-usa? Igo na niya sultiha, Elena. Kay ang tinuod, wa kay ikatabang aron magkahigala sila. Tungod kay nagdako na ilang away. Ug daghan na sa mga tao sa imong amahan ang among napatay ni JR. Pues, ikaw mo yung yuon ko, Greta. Nga bugnawa sa JR, sa gipanganti niyang panimaos kang Daddy. Ayaw sugnuri ang nagbagal niyang kayugod sa ako amahan. Ayaw nagpakita kang JR. Kaya ako, hangyoon ko siya nga magpalayo na kami nining dapita kuyog din ang Marta. Ug adto na mi magpuyo nga malipayon. Saan mo kuyo ka? O nga na mo kuyo ka Manila? Ha? Pariente bagod mo nga dili man? Basta palayo kang JR. Kung di ka gusto nga pusilon ko. O sige, pusil ako! Pati ako, Greta! Noong ka nga manduan ko di mo nga palayan ko siya. Mahal ko siya, Greta. Ug kamatayon lang ang makabuwag na mo duha. Adi ay, gihagit gyud ko nimo ha? Press, mamatay ka Elena. Kini ayaw, Greta, maluoy ka. Ayaw pati ako maabot kong umagad. Ayaw pag-ali ng Marta. Palihog lang na Marta. Tipat yun ko kining animal nga Elena. Ikaw ang palayo ka, JR. Kaya wag ilabot siya kinabuhi. Higala lang ka mo? Samtang kami? Malagi ko ba ay? Ako ang mas dunay na kong katungod kaniya og dili ikaw. Dako ko og katungod kan JR. Tungod kay kung unsa ka dako ang pagmahal mo niya, mas labaw pa ko. Oh. Greta, unsa ko kanang ipanulti mo? Tumboy ko. Pero nahigog nga ako kang JR Isuelo. Oh. Greta. Mao ka na. Mahal ko si JR ng Marta. Ug madugay ang iyang kinabuhi nining kalibutan kung ako iyang piliun. Busa ako ang angay nga higugmaon ni JR. Ako! Wa may higugma ni mo sa JR? Ako ang iyang higugma. Busa ikaw ang palayo niya. Kay ikaw ang kanunay nga magsugno niya aron mahimos ka mal dito. Tuwi kay bugoy ka. Ug wa kay angay nga may higugma ka JR. Wa na ko'y panahon sa pagpakigtubay pa nimo. Nang Marta pahawa. Pahawa kay pusilon ko kining animal. Greta! Pahawa tayo! Agay! Greta! Karon Elena, mamatay ka! Kini! Patyo mo ganit sila na! Kita ang sunod na patay, Greta! Parts JR! Niya ka! Nasayo kay kus pagilan ni mo nga akong higala, Greta! Kay makahimo ka na sa magpatay sa babae nga akong gimahal o gigugma! Ha? Di ko musokol ni mo, Parts! Dili! Ayaw pagsalbit akong parts! Nagigan ka ron! Giputol ko na ito panagigalay! Parts JR! Mahal ko kay Selena! Puso dili ko musugot na mamatay siya! Mahal? Bisag anak siya sa mortal mong kaaway, imo gyapon siyang gimahal? Asa naman nimo gibutang ang maayo nimong diskarte, JR? Mamatay ka lang kung padayon kang makigrelasyon niya. Busa palayo ni ning Elena. Kung gusto ka bang mabuhi pa ka mugdogay ni nang Marta. Natimbang-timbang ko natan! Ug ingon nini nakabutong hukom. Kalimtan ko ang hitabo sa kong pamilya. Dili ko na padayon ang pagpatay sa iyang amahan. Ug aron makalikay ko sa tinguhan ang pagpatay nako. Mula nga umiglayong dapit. Gadi na mabot pa sa iyang amahan. Ug dito sa maong dapit, magtukod migo sa kamalipayong pamilya. Greta. Mihilak ka. Gimpasakitan ko nimo, JR. Gabahan ka rin ako. Gabahan ka ra. Greta, ganit lang. Magsultaw na ta. Pasabtong tigas ka lang, Greta. Oo, ano siya maminaw? Mihunong siya. Ug milingi na to. Naluoy ko ni Greta. Elena. Naluoy ko niya. JR. Diniuna mo. Aton ko si Greta. JR!
magduol pa niya. Basta di na lang ka siya, anak. Pasag lang si JR manang Marta. Nga muduol kang Greta. Suod niya si Greta. Basta dili maayo nga magbaton kini og kayo ubos ni JR. Greta, Mao na, JR. Unsa may gusto mong buhaton ko? Aron buwagan mo si Elena, ha? O gari na ka mahigugman ako. Pats Greta. Bindag gini mo, uy! Ano sa matawag ka? Ayaw na, good! Huwag tayo naog! Laki ka o dili ka babae! Karon ko pa masuta, JR. Nga babae gyud ang akong kasing-kasing. Tungod kay nahigugma ko nimo. Na, uy! Unsa may gusto mong buhaton ko aron mo tuo kang babae ko? Ha? Gusto ka nga magsayal ako makigatubang nimo? Bueno, tinud-anay na magiganang imo. Pues ingnon ti ka. Gabisag ka pila ka pa magbinabayag lihok o sinuluban sa kong atubangan. Di tagid ka pansinon. Tungkol ka bisan gamay, wa ko'y gusto nimo. JR. Mga gago mo! Mao. Inyo nang gipugos og daas, Marta! Sir. Pila lagi gusto mo babay? Sir, kanang paminaw lagi sa taon. Minaw? Ayaw sa tamisig kas kay dito. Paminaw sa taong rason. Di mamada, sir. Kusgan kayong tumboy. Ako, giluok ko niya kalit. Gituunan ako sa iyang pusil. Next may di rato na na. Nang mauna, sir. Binakaran ako. Sayon raman ang tato namang patyo ng tiguang ba, pero pagtiyon sa ni pagkuan ba katong gitiunan ni si Parts Bukok. Paiting kayo mo. Kung pugso na mo daang tiguang gitiunan man si Parts. Mabusin mo! Di. Sige! Adto na niya isulti ni Big Boss. Adtuan niyo siya! Di ay, ha? Big Boss. Mas importante din ninyo kinasibuton kaysa tiguang nga mata. Hala! Usay buhaton mo? Big Boss. Dili importante na ko kinisibutod. Big Boss. Bahala na lang ang tag namatay na siya. Ay, kalahin. Basta banda lang ninyong tiguang sa akong atubangan. Dili, baya sa iyo niya mong kahimtang, Big Boss. Bisag tiguang, di may kapatay. Big Boss, Big Boss. Ay, Big Boss, ayaw ko, boss lang. Ayaw! Basta naman ka sila stiya Greta ka ron. Nagkauli na ba ka ang ilang kabubuton? Ay, pastilan. Ingon sa dili yung kumakatuo nga ang tumboy nga Greta naibog ay ni JR. Pagkagwapa ra ba yung taong tumboya? Basin og magwala katong Greta, JR. Og magpagamatay siya. Mabaw na gid si pangutok kung yan ang buhaton. Pastilan. Pagkawa ka yun magdahom nga nakagusto di ay mo ang maong tumboy, JR. Bisan ako, nay. Huwag ko magdahom ngayon anak din yung pagbati di rin ako. Siya ba ya ang nahimo kong mangluluwas? Kay, punwa pa siya mo abot ka ganina. Hayan, napatay na ko sa mga sakop sa Big Boss. Ang agitang nga magpasalamat yan, nay. Elena, dili gid kulungan si mga manang tun nga iya ko mapatay. Ano dili na mahitabo nga magkadrukis pa ka mo ni Daddy. Karon dayon. Magpalayo ta din ni JR. Mulang niyo ta og layong dapit. Kanang dili na kita niya maabot pa. Oh, Elena. Karong gabi mamiya ta din Mamiya ta Elena og dadun natos nanay Marta. Hilak mo ka, oy. Hilak na katawa. Hilam day. Nagini ayo. Angay ka pa galing malipay, ho. Kadi yung nagpusil Big Boss. Tayo nagkwedong dan ini. Paghilak. Hilom mo yan? Hilak ka, oy. Hilom, birahan doon. Hilom. Ako po, pabiyabawa akong kakuyaw, ha? Abi kong anhing na ko. Palikon ko ito ilang GR. Huwag, ako'y dagit atong Marta. Ato! Salamat nga waan mo dayon na pagpatay sa butod, Big Boss. Nabilib ni mga mga batos. Kay maluluyon ka kuno sa atong mga sakop. Ipabalik nila ang gistunan atong JR ug ipapatay ang tiguang ug pugsag na si Elena din Hesbay. Big Boss.
Pabalikon ko itong mga batos. Dito napita. Unsa? Ngaw ka na, Sir Brando. Nagduda mi. Yang tumboy, nagingon sa itong mga kauban nga usas mga kauban ni JR pagsong sa itong hideout. Ngaw ka itong Rita. Mauna. Mauna, Sir Brando. Katong tumboy kang kagita. May kauban na GR pagpatay sa tuwa kauban. Kung mauna. Sige. Hantingon taga itong grita tumboy. Adtoon ta ang dapit ngayong gipuyan o pick-upon ta siya. Aron ipapatay siya sa Big Boss. Ha? Amo, pitapatod, tala! Ata, ata! Di ba maton mo? Primero nga, si Mata nga doon ta. Karon ang tumboy na sad. Ay, kalimutan ko na. Sir, klaruhan na. Kaya ako rabab. Kapat yun ang nakikong tao. Mayang gipangunay ka rin klaron sa. Pwede ay! Grabe ko. Bra! Lamay, lamay, lamay! Ay, Paduklon tamaron. Di man ikaw, Ayaw lang hambong niyo da. Di man ikaw, sir. Di man ikaw. Boyo! Diniho na mo ha. Kaya tuon ka, Big Boss. Diniho na mo. Di ay, ha? Nailhan na di ninyo kung si kinsa ang kauban atong JR. Namisong o mipatay sa atong mga batos. Matod pa sa itong mga batos, Big Boss. Nga usa kagrita tumboy ang kauban ni GR nga misong dito side out ato. Sige. Kutob sa mga sood ni JR Isuelo. Pik-apa og dada din sa kong atubangan. Kay ako'y mo patay ni ini. Sa pagkakaroon nga tuwa si Lina sa kiliran sa tiguan ni Marta. Mura og ang tumboy nga grita ang dali na itong mapick up ani. Sige. Pik-apa ninyo ang ang tumboy ug dada sa kong atubangan. Karon lang, Big Boss. Ay. Parts Rita. Ay pagpalabis yung pag-inom mo eh. Mahubog ka. Magkasugat na ganin ng unog kaaway. Mahubog ka. Teklo ka di oras. Naglagot lang ko niya, Parts Baldo. Tungod kay gibaliwa lang nagbili ang tanan kong mga nahimo nga kayuhan sa iyang kinabuhi. Kung pa kumutabang ugsong sa iyang makaaway at mahigayo na sa hideout sa Big Boss. Hayan, patay na siya. Parts Rita. Inama? Dili ang pag-inom ang makasolbal sa imong problema ron. Kung dili, ang pagbinabae. Aron mapansin ka ni BGR. Ay pagdango pa ng iminom. Kilinakim ng buhata. Gusto ko maghubog, Parts Baldo. Aron malimot ko sa dako kung kahiubos niya. Ay. Rita. Ikaw, inom diha. Duyogi ko sa gibati kong kagulanan, Parts Baldo. Duyogi, ha? Unalala. Sige, sige. Inom siya ako be. Makalapit siya. Buang ka. Buang kang dako, JR Suelo. Ano mo, sir? Ngano ka? Pasbitay? Ngano, bitay? Ha? Sir Brando. Kanawa ka nang nag-inom sa tindahan. Nga naman. Mutan ako kapil. Kaya ko kapil. Wala. Ang tumboy ka na si Grita. Wala, bitaw. Hala! Siya ka na. Siya Grita tumboy. Siya di ka na ha. Oo, ka na mo na. Sige. Duulon ta siya. Pero ako rin mo sita niya ha. Look out na mo. Kung madagan ka na siya, biyahe rin niyo. Sige. Order patag mainom, Parts Baldo. Aw. Gigi, hala. Ikaw kung may bakod, Gigi. Wala ko makita ka nalihok. Wa, uy, hala. Hala. Please. Ay. Ayaw hadlo ko pulis, Parts Baldo. Ano hadlo kong tag-pulis nga umuntay sa, di ba? Masa ito ni Master? Ikaw ba Grita Tumboy? Ha? Ang suod ni higala ni GR Suelo? Oh, ako. Sige. Imbitahon ka na mo dito sa among buhatan. Kaya doon ay nakareport na mo. Nga usaka sa mga kauban ni GR Suelo sa tanang mga krimen ngayong nahimo. Unsa? Bida sa lang pagkasultiha, eh. Dili ito na tinuod, eh. Kuyog na lang na mo. Kuyog na mo malinawon sa among buhatan. O ayaw gid pagdagan. Aron dili kami mapugos sa pagpusil mo. Nakakita ka sa palibot? Daghan ming mga pulis karon nga niya sa palibot.
Ayaw gid og diki og kuyog namo. Aron dili ka namo mapugos sa pagkusil. Kining, sir. Buta man si Grita, sir. Wa mi siya sa nga nahimo sa balaod. Otro ka mapuldo. Masayran ganin ako nga apil ka sa tanang mga kalihukan ni GR. Malinti ang gigin akong upawa ka. Tanawa niya. Tara na, Grita. Kuyog na mo nga malinawon. O sir, makuyog ko. Di ko mahadlo kay wa ko nahimong sa. Ako, sir. Ay na kong i-apel, sir, ha? Wa biya ko ilabot, sir. Hawa niya! Hawa niya! Aron dili ti kaya pilog na. Si ba na yun? Oo, sir. Atul ko sa medyan. Kinahanglan may bawas silang hitabo ko rin mas kita. Hoy! Asa ka! Asa ka! Kamu! Nagsulo mo uniformes mga pulis? Hibong ka man, God. Nga nakakita na mong nagsulo mo sa uniformis polis, ha? Saman ka, kaging ka na. Ang ngayon ka sa. Sa tanawa mo. Takilid ko. Kando siya. Atubang. Kuyawan ka, kaging ka, nakikita naman ng sumbong ng Anong pulis. nagsuluban mo uniformes o ka pulis? Ay, kabugo ni mo taon. Pulis sa Pamiron! Ako na si General Berto Butod! Pagdi nga makadagan ka na sa pulto, bitay. Butod! Tawagin ko yung escort ng Grita Tumboy. Dali mo! Wa siya appeal, sir? Wa niya labot? Unsam din eh. Wa ni hinong da pagkatao. Wa ni klaro. Abi na kong dakpunon sa ni siya. Pusilong ko lang ka na dito. Taman. Doon pusilo, no? Tana, Pats. Dahil ning tonto din, he? Tara. Na! Manila ka si Bat. Diyos ko, murag lain og timailahan ng daganada. Hindi ka rin sila sakop sa sindikato. Sila si Sir Brando Rigudon. Hindi mahimo, kinahanglang masayo din si Medjan. Wala, klaro niyo kayo. Mga sakop sa sindikato katong mipik up ipaslita. Ug nag-ungaw ko sa kadaot niya kinabuhi. Ayaw nilang pangusog pa, Grita Tumboy. Kaya bisag mag-unsa ka pa. Dili ka na makabuhi gikan na mo. Og pinusasan ka na sab. Sa pagpuyo lang diha. Hindi tandirahan. Og paabuta na lang ang imong kamatayon. Maog ka na, Grita Tumboy. Tapos nga aga, no? Tumboy, oh. Muna, ikaw ba? Grita Tumboy. Pangadji ng daan. Kaysa dili madugay. Mamatay ka na. O saman, kamo ka mga di? Ha? Kamo ka ba? Mga sakop dahil mo sa sindikato ug nagsulob lagi uniforme sa pulis. Kuri ka dyan! Kuri ka dyan! Na, kasi tanawin mo na mo. Ha? Ngayon sa? Takilid ko? Isuray, takilid. Nagsakit ka na, eh. Kasi tanawin mo ng pasbitay. Tubangan na, tubangan. Kasi tanawin mo na mo. Ipas kita. Ngayon ba, may nasulobin ng permis pulis? Ha? Hoy, Tumboy. Ako ray tinuod nga pulis nga niya sa imong duol. Pero sakop ko sa Big Boss. Gani, usa ko sa mortal nga kaaway ni GR Resuelo. Og ikaw, ang Big Boss na bahala nimo. Ang Big Boss na bahala sa imong kinabuhi. Muna. Asa to siya na, sir? Sa hideout ta, Habits Bukid. Unsa? Na-pick up na ninyo ang tumboy nga si Greta? Oh, Big Boss. Niya siya sa hideout dos. O kumpirmado. Kumpirmado na Big Boss. Nga siya ang kauban ni GR Resuelo sa diyang misong sa duha na itong hideout. O mipatay sa itong mga batos. Kaya misuka na siya. Mituka na siya nga si Lagit si GR ang nagkuyog. Di ay, ha? Brando, paabot ako diha. Kay moan ako karon yun na yun sa hideout habig sa bukid. Ang hideout dos. Aron pamtangan ko sa kamatayon ang animal nga tumboy. Diyos ko. Inaw ko ginabati ang pagkisulti ni Sir Manolo sa cellphone. May suod niya higala si JR nga ilang nabihag. Kaginganlan o Greta Tumboy. Bato ko sa gisara nila ni JR. Diin to sa Elina. Aron masahid sila sa gibuhat ni Sir Manolo.
Dana, nasod na nato sa dakong bagang atong mga butang. Ibilin na nato ang uban. Ibilin na lang nato ning mga bugat nga butang, uy. Kinahanglan nga makabiya na dayon kita ining napita karon yung gabi eh. Daili na. Okay ka na? Kursunada ka na ba yun nga mo ba namon inanay sa Manila? Wala ba may mga parente dito? Adto lang ta dito manimpad. Mukoyo ko ni mo JR bisan asa. Biyaan ko una si Daddy. Ugon niya na balik kung iya na madawat. Og dili ka na niya pat yun. Mga kaigsuunan, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay na itong suhilanon na ugkat nga kasilang. Tagsulat, J. Badayos, ubos sa direksyon ni Ray Bures. Musika gipahaom ni Joel Binsi, soundman Ricky Porsuilo Garing. Audio editor, Rani Abdul Rasid Budumo, dalit sa RMN Production Center, Tatak RMN. Ug mao to mga ka-listeners ang part 5 no. So kapit-kapit na gyud part 5 na. So nindot na kayo nagka-training na mga ka-listeners no ang maong drama. So abang-abangi lang gyud ninyo no kay paningkamutan no nga ma-upload tanan ni hantod matapos ba. Hasta sad ang kuan tindahan pungko no. Ako ni siyang paningkamutan nga masabay gyud sila kadungan no katapos ba para sa drama nga katong naguna way lakay o kanang dugoy pusoy no. So paningkamutan ang makadungan gyud ni sila ka ending no. May lang ta magsige nag-init ba para maka full charge na no. Pero pohon jud mapalit ra gyud na katong kuan. Solar generator so di na gyud magka problema o power pohon. Kung mao ta mga ka-listeners no, thank you so much for watching no. Ug salamat kayo yung tanan no, balikon ako Ma'am Life Journey, salamat kayo sa imong pagtabang ma'am no. Ma'am Grace Blanca Flor, Ma'am Gisule, nya si Kuan, si Speedy Super Pop Girls no. Dili ko malimot ninyo mga ning tabang no. Salamat kayo. Ug kaninyong tanan mga ka-listeners no, sa kay ug wala mo nga mga listeners sab wala sa tayo kuan ani no, ay wa say mahimo no. Salamat kayo ninyong tanan mga ka-listeners. Thank you so much for watching ug God bless atong tanan, okay?